Now listening to Shine FM. Shine FM 95.3. Building stronger family and stronger community. Always playing the best music to your soul. Our #1 radio station. Always playing the best music to your soul. Sa imong kinabuhi, Jesus lamang ang puntong bahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gusto kong pukana. Apat ayaw kamalaka, ang pulong sa Dios Ginoon ang kuna. Imo siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan ng Ginoon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod ganha kaninyo mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Nang butang may katapusan. Ayong hapon, mahal sa tanan mga igsoon, iningatang na og lapit sa kahaponon. Labi na sa buhay na ito nga Diyos, ang isa nga naguban o nagbantay. Labi na hantun nini mga dawa, gawas ng kaos ng po. Iya sa pagpatalingog sa pulong sa Ginoo. Sa ngalan sa labing halagdon nga Diyos, o sa tipo persa sa kalangitan, sa ngalan sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan sa ato ang general station manager, Reverend Kim, Ryan Makasaon, ani ano sa mga ubos nga lagad, ubos nga igala, ubos nga sulugon, ini sa FM Radio, o sa tanan nga maminaw sa Shine FM, ilabi na sa maglantaw karon sa Facebook Live sa Bisaya sa Mindanao. Event sa kinabuhi ni Sister Ariela Silva from Lapu-Lapu, Cebu City, nagwas o nakasulod na karon sa atong programa. Ang atong programa makaigsunan, although ang atong programa sa katawon, ang imong pulong mo lang parahan sa mga tilo kaya sa atong malagyanan. Ato lang yun ikipaspasan mga kaigsunan sa Lincoln yang Huibis, Bernis o Sabado. Wala po din yung mga kaigsunan, kaya doon ang milakaw. Maningkamot lang sa ko makabalik na yun magkahapon sa Sabado. Kay wala tayo mabisita diri karong Domingo kung walay mga babang sa ilahang pag-travel pahingaw na ito karon. Nangausa sa atong mga follower diha sa Pasay, Payawan mga kaigsunan sa Pasay Negros Oriental na si Pastor Risi Baldonado. Doon na sila yung mga tinguha makaabot diri para maka-fellowship nining mga nagkituban sa iyang pamilya sa mga Baldonado family mga kaigsunan. Ako sa ngingnan, ano naman ginagaw sa 12 o 13, pero sa 13 mubalik ko aron sapit sa 14 so Domingo mga kaigsunan magkahimaman na mahalaga sa Ginoo. O na
nagtuo ko, naglaog, niningaw nga dapit, doon na kay daghang mga katawhan na pagkahimuon ang Diyos, pagkahimuon natos mga katawhan nga magkakahiusa, dili lamang sa pundok, dili lamang sa reliyon, kung dili magkahiusa diha sa pagpangalagan na wala nagpasig patukuranan. Wala na problema mga kaigsunan, kita magpasig patukuranan, ang atong patukuranan mao si Jesus. Ang importante, dili ta iligan, natay kalikunan mismo sa sig mga kaigsunan. May way kapuslanan, magsige ta glorify ang title, pero atong kinabuhi yung taon kausap. Padayon kita mga kaigsunan, ini nga to ang programa, wa ato mahuman kaniha, napito ka simbahan diha sa Kinadayag. Duha ka kapitulo, ikan sa kapitulo 2, ngadto sa kapitulo 3, o niya og mga dawa ato na tas kapitulo 4. Mao say nahisulat diha sa kapitulo 4. Diha sa kapitulo 4 mga kaigsuonan, panagsimba dito sa langit. Unang ikaw ug ako, basig wa ta kabalo mga kaigsuonan kun unsay gihimtang niya panagsimba sa langit. Basig mahadlok niya ta kaigsuon sa kadako kagahom po niya sa langit. Ang pangutana kung ikaw o ako ready na ba? Basig na nabaldar atas kalibutan sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon sila makalo mokalay topiasan isod kayo ni mga spelling section nga si Ma'am Gias mokalay Topiasan family. May kontak sa tanan nga mga Topiasan family na nagwasap karon, naglantaw karon although magkaigsunan every session sa ato nga buluhaton doon ay mga musulod sa ato nga programa na nilig yun ako kabisado kanunay. Kami na sa mga bago in the first time dili na ko kay kabisado except sa mga kaigsuonan o mga higala nga kanunay na natong ikahilo-hilo din sa ato nga live. Salamat sa Ginoo ato gining liwason ning ako gining ituyo ng hapon aron pwede man mataas-taas ang ato nga pagbasa sa Biblia. Kay ginihado naman tayo limit na oras. Pero naman tayo mga greetings, mga request awit makalangit. Unang karon, double tayong mga kaigsuonan sa bulaton para si Bayas Ginoo mag-apo sa ta. Atong pasalamatan ang Ginoo, kaning nako privilege kay kayo nang gayang gatang kanato. Labing kamahanan og silimbahon kang Dios Amahan. Salamat o Dios sa lain na sa bugna sa mga kinabuhi. Salamat o Dios sa privilege kay kayo nang imong ihatag kanamo. Aron kami makapaambit sa imong pagkamaayo kanamo Amahan. Even o Dios sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagawas karon sa Facebook Live, ikaw magapanalangin kanila Amahan. Bisan pa man o Dios sa tanan nga mo view nini, sa tanan nga mga mo paambit nini, sa tanan nga mo share, I declare blessing sa matapusan nilang kamakinabuhi. Labaw sa tanan sa akong kapikas kinabuhi karon nga ato karon sa Saudi Arabia kauban sa iyang mga employer. Salamat o Dios nga imo siya nga ipahilo na sa mga amo nga buutan ug labaw sa tanan mapinanggaon o maamumahon. Salamat o Dios even sa mga kaubanan niya nga wala pa gyud namo ma-desire kung asa man sila, wala pa may response pinaagi sa ilang panarbaho apan nagtuog naglaom nga silang tanan imo kining ipahilo na o ipaangay sa insakto na mga empleyado Ama. Lord, salamat o Dios nga diin sa diha na sila manarbaho sa mga dapit, dili nila hikalimtan ang imong pagkamaayo. Dili na hikalimtan ang imong mga pulong mga mensahe. Nga mo imong hatod ka na mong kalig-on kadasi, pagnaon kita ng kanimo. O salamat o Dios sa taas ng mga panahon, pag imong yung ihatag ang desire sa akong wife Ama. Lord, kinigtanan, ano na sa'y mga tinguha ka ni Adto, ano na sa'y mga desire, mga damgo sa iyang kinabuhi. Apan salamat o Dios, wak ni mo pinipakyasa, kay tungod ikaw naguban sa matapusan ako ang kinabuhi. Salamat o Dios sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas and Mindanao. Ikaw magapanalangin sa matapusan nilang pamanginabuhi. I declare blessing sa matapusan. I declare prosperity labaw sa tanan sa nagawas karon sa Facebook Live. O sa tanan nagapaamit niini, naga-share niini sa ilang mga kahigalaan. Ikaw sa magapanalangin kanila Amahan. Ining
makitag na og dapit sa kapunon kay magyatag ka na mo. Labi na sa tanan paigsunan sa akong tibok panimalay nabilin sa tulo na mo ka mga anak sa pamugangan sa tanan ng paigsunan dinhi sa balong ko Dios. Bisan pa man ugad ako mapag-ampo dapit sa Pilipigan hinid kay Pastora April ni Akagturan og sa tanan nga mga kaigsunan sa mga dapit even sa bago nga gi-open ng house church diya sa Panimalay ni Brother Mario Hill, Sister Roslyn Ilhig amahan. I declare blessing silang mga kinabuhi. Nadiin sa tanan nga anak ang karon sa maunga dapit. Nadiin makadungog sila sa mga pulong mga misa higikan sa balang kasulatan. Mangita kini dapit luna sa mata ko sa kanila. Hinay-hinay kini pagpanagbaho kanila amahan. Tungod kay niining naghinapos ng mga panahon. Lalo na kay daghan kay mga sinyalis o mga pahinumdum nga ngayon namong ibutang sa mga kasing-kasing nga kining tanan mahitabo kayo sa malabot ng mga panahon. Salamat po Diyos sa matang kami magapadayon sa pagtuon sa imong mga pulong mga mensahe. Naunta kini maghatod og kadaugan, kasiguruhan, kapaguhan, og salamat po Diyos nga ikaw magapamuhat nini. Ang among obligasyon mao ang pagtahod kanimo. Ang among obligasyon mao ang pagtrabaho nini. Ikaw na ang magapamuhat nini Ama. Dungog himaya na nalagid kanimo ang tanan. Pinaagi lamang sa imong bugtong anak personal namo nga manluluwas. Ang tanan mag-ingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Ilabi na sa pagpunaw sa nakasulod karon. Sa adunay mensahe di ay si Ma'am Topiasan. Amen. Wow, salamat sa Ginoo sa mga Topiasan family. Ilabi na sa tanan karon nga naminaw sa Sign FM. Kung nangabag ko pa lamang na kung nabasa ato nga kauban sa akong wife na ning-post na sa social media nga nakakontak na usab sila sa ilaha nga pamilya. Wow. Ang ato nga higala diha nga diha mga tourist family diha sa Bihio, Palanas, Negros Oriental nga nagpasalamat po sa Ginoo sa pagkamaayo nga yan hatag. Ikaw ug ako nakapasalamat na ba igsoon? Imo na ba siyang ipasidunggan sa iyang pagkamaayo? Matod pa sa mensahe asawit maayo ka. Apan usahay ang tao igsoon dili maayos Ginoo. Usahay ang tao makalimot sa pagkamayos Ginoo. Ang mensahe sa awit nagdasig naghangit ka nato. Kung asa naman ang atong angayang ibalos ngadto sa Ginoo. Wala magitay ikabalos bisag unsa pa. Wala magitay katakos. Ay ang Diyos wala man siya nagkinahanglan mga butang. Wala mo siya magkinahanglan bahati. Ang iyang gikinahanglan, simple. Ang iyang gikinahanglan kanimo kanako, imo ra siyang pasidunggan, ako ra siyang pasidunggan. Ito po'y ibayaw pasalamatan. Kung angayan baka sayang atubangan. Mauning atong diskasyon karon, ato ning tiwason, kaya wa man ninahuman ganiha. Kining pito ka mga kasimbahanan nga gihisgutan dinhi sa balang kasulatan dinhi sa katapusang sinulat sa gitawag revelasyon o pinadayag o ipadayag. Wow! Magsugod kita sa kapitulo 2 ngadto sa kapitulo 3. Ato kining pasahon o binagsak o asan o hain aning pito nga nakatuman sa Ginoo o asan aning duha kay duha ra may nahimutan sa Ginoo niini. Mao nga ikaw ug ako pasalamat sa Ginoo nga espesyal ta sa iyang atubangan. Dili ta nahimong pinihig kundi kita may espesyal nga nangalagan sa iyang atubangan. Ato kining basahon aron atong masayran unya og pang-adlaw adto na tas kapitulo 4 pagsimba dito sa langit. Nining pagsimba sa kalibutan usa lamang kini kapag-practice sa tao. Kung angayan baka mo atos Ginoo. Kung ang imong performance ba sa simbahan, sa imong pagsulod sa balay ng alampuanan, sa imong pag-worship, kampante ba ang Dios niini? Kay siya may pinanato ka amo. Kita aduna tay amos kalibutan. Sama sa akong wife na igsoon nga lipay kay siya naabot. O niya ingon siya, welcome, welcome. Wow, welcome my home.
Ikaw igsuon, unsa kahay imong bation sa? Kung welcome ka sa Ginoo ngadto sa gingharian nga wa nay kinutbanan nga kangitngit, wa nay kinutbanan nga kahayag. Kay duharaman mga igsoon, kahayag o kangitngit. Unya wala na ba ko'y gitawag dito adlaw ipapahulay? Kay wala na may gabi dito, puro naman kahayag. Unya wa ko'y adlaw dito nga buhayag, kundi ang kordero na nga mao ang Ginoo mo'y muhatag og kahayag. Wow! Wala na may adlaw dito. Wala ko'y adlaw nga ipapahulay nga mao'y lalisan sa mga tao sa kalibutan, sa mga nagkalain-laing organisasyon. Kay duhara magyud ka klase sa tao sa kalibutan, nagsimbag Sabado, nagsimbag Domingo. O kanang tanang wa igsuon, kung naay usa anak nila nga mobaro, dili gyud magkasinabot kay mag-irko man. Moingon mapod ang adlaw Sabado. Akin kay adlaw kuning Sabado pintahan ay dayong araw. Moingon pug Domingo, akir moingon pug Juanes maigsuon. Akin pinaagi sa ngalan ni Jesus. Ingon pug Trinity, dili kay diingon ang Genesis. Nga buhaton nato ang tao sama sa atong dagway it mean to say naa say kauban that is Trinity. Wow! Trinity man ka ug Juanes, nagsimba mo kag Sabado Domingo, managsuon ta ato bangas Ginoo. Pero kung dili ta pareha og baruganan, di ko ta managsuon. Nabay managsuon nga dili pareha baruganan. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Brother Tano Jason. Kanunay nagasunod sa atong nga programa dinhi sa kahanginan. Una nga dili maisip sa pulong sa buhat ang pagkamaayo Gus Ginoo. Wala pa mo adto ang akong asawa, doon na revelasyon ang Ginoo. Yung kininaaguni pinadayag ang Ginoo. Onya mga doon ay revelasyon ang Ginoo atong Hunyo. Duha to ka revelasyon sulod sa usa ka gabi. Doon ay gipadayag ang Ginoo nako. Ito kini naaguni ipasabot ani. Wow! Dili yun napakyas. Mao nga sawa pa na nahitabo na naigihanay ang Ginoo tanan. Ikaw o ako, kung ang Dios kanunay na animo, doon na kay pinasay, nakabalo na ka sa imong ugma, nakabalo na ka sa umalabot ng mga panahon, kay ang Holy Spirit mo mulit nimo base sa parang kasulatan. Tanawa lang ko si Jose, ipakitaan siya sa anghel, Jose, dala ang bata kay si Herodes, naglungot-lungot pagpatay. Antod namatay na lamang si Herodes, usa sila ng balik silang gigikan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Florentino, Escape Florentino from Davao City Government. Nga kanunay guni siyang naghago, kanunay guni siyang naggama og gitawag og YouTube channel sa atong programa. Mabuntag man, mamudto man, sa Sunday service man, buntag hapon, iya gining gihaguan. Wow! Kami mga alagad sa Ginoo, ang among paghago, doon na gining gitawag reward. Ang inyong nga paghago, paglantaw karon pagpaminaw sa Ginoo, sa minsay sa Ginoo, pinagi sa mga alagad, doon na sa nay reward. Ugmang adlaw igsuon, ugmang kadlawon adto na ta sa kapitulo 4 pagsimba dito sa langit. Kay kung dili gani makita sa Dios ang atong pagsimba sa kalibutan nga uga, ora dili doon ta makasulod sa gingharian sa Dios. Nga giidiin magsimba dito. Unya dito ra bagid ang atong pagsimba, kanang imong kaguol karon, kanang imong kahibuot, kahibos, kanang imong kalagot tingali kay kining tawo do na may kalagot. Ug unsa pang gibati nimos emosyonal, mawak na oy. Ibig gani ang imong luha dito sa langit. Ya sa pagsimba mga kaigsunan pahira. Wow. Nagkinsa may ma-interest. Katong ma-interest maigsoon, ma-interest usab sa trabaho para sa Ginoo. Dili mahitabo nga atuon pa o wa gyud tay gihimo para si maya sa Dios. Tinuod dili. Ibig gani manarbaho ka, di magani kasuhulan sa imong employer o dili ka magpakita og gilas kung unsa may ilahang ipatrabaho. Wow! Di sa unsa pa ka maayong amo, basta kay ikaw magtinapulan, di gud ka sweldohan.
Apan kung makita sa imong amo, sa imong employer nga pugihan ka, wow! Dili na sila basta-basta mo pasipalan nimo. Maluoy na siya nimo. Bisag asa ka pa, bisag asa ka pa, nga balay kung pugihan ka, di ka tigya ka, di ka makalantaw trabaho, mutabang ka, masigian kung kang pakaon. Kaya ako ginangasinati, bisag asa kung mahimutan at tumakuskusina, manghugas ko, maglungag, maninhig, magbugha, tanan, kung mahimo, mandaba, bisag dili akong balay. Nga naman, naanag ka sa pagpugi ka ni Adto pa, why not karon? Maungaway mga tarapwalay, mga alagad sa Ginoo, mga tapulan, magsigirabiya ka, magpaabot ra megson og donol, dili na tinuod nga alagad sa Dios. Na unsaon man nimo pagpugi basa sa Biblia, nga tapulan ng makang pagkatawo, tapulan ng matang pagkatawo. Sure ka, mubasa yung pag-Biblia nga dili maganit ka mo trabaho kayo sa inyong panimalay. Magsigir ang maganit ang tulog-tuluran na ikaw sa trabaho. Muna nga ang Biblia igsoon, nagtukan na ito kung unsaon pagpugi, unsaon pagpanikamot, unsaon pagtrabaho. Pero dili po na pwede nga magsige na lamang kag panikamot, isap nimo panikamutan ang paras Ginoo. Amen ba? Siyempre, ipalas na ito ang atong kinabuhi. Kung nagiingon diya sa minsan, wala'y rason. Pero ang tao doon nakagay rason, bisag kung saan. Kunya ka ng rason na ito karos kalibutan, ay makagawas pamantay diri, kunya na makita irason tanan inibalik ni Jesus. Kay ikaw o ako mga kaisunan, patubangon kasogman. Ako kining basahon, naingon diri kaginiha mga kaisunan, mga pangumusta sa 7 ka mga simbahan. Mudrik tapos kapitulo 2 dinhi sa Efeso. Onya ang ika-7 ani diri sa Laodicea. Ang una Efeso, ang ika-7 nga gihisgutan sa Biblia Laodicea. Sa naglangkob ni ining kapitulo 7 ka mga simbahan nga gihisgutan, una Efeso, ika-2 Smyrna, ika-3 Pergamo, ika-4 Thyatira, diri sa kapitulo 3 Sardis, diri sa unahan Philadelphia, o ang ika-7 is Laodicea. Dinis kalibutan may igsoon, i-illustrate biya na pagkadaghanag kayong simbahan, pagkadaghanag yung title every year, imakahimo naman kang pag-register sa SIC. Bisag kung sa pang-titula, basta wala dito. Anong nakaingon man ko, anak? Kaya mismo kita nakasinati kung unsaon pag-process sa gitawag, magpa-register ka sa SIC. O niya, base sa akong pagduki-duki, kada bulan, pagkadaghanang title, mupangani na kung mupasa ka, na ma-register ka mga kaisunan, kung dili gani na haog, kung doon na nakauna sa title nga imuha nga ipasa dito, mausap yun ang title nga imuhang i-title. Wow! Kaya mo naman ang sinatik, naningingon, pastora, dili mani na naman yung title lang, palihog ko sin. E kining inyong ipasa diri para sa sin, na anay title ng una kami. Wow! Mao nga ikaw at ako, kung magduki-duki lang yun ka, kung matrabaho lang yun ka, dili ka mabalaka. Kaya mo magitrabaho, di man ka mag-agad sa uban, di man ka mag-agad kung unsa pa ang kalihukan para mahimot ang legal, di ta mahimong illegal. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, Ma'am Lizel Alpuerto, visitasyon sa tanan nga mga visitasyon family nga nagwas usab karon. Ato ning basahon igsoon. At tanawara ko diri sa Efeso. Ang mensahe alang sa Efeso. Muna ato ning timbang-timbangon asa aning 7 nga nahimot ang Ginoo nini. Unang ikaw o ako karon, try nining pangutan ang inyong kaagolingon karon. Ingna inyong kaagolingon, Lord. Mao na ba ni ako ang requirements nga akong gihimo ron? Kay usahay magud ang tao ang iampo gyud kasagaran.
Panalangin yun. Lord, panalangini ko. Lord, tagaay ko butang, tagaay ko kaptangan, tagaay ko kwarta, tagaay ko tanan. Na wala gani ka iskot o pasalamat. Kanunay gipangayo ang panalangin, pero naanay panalangin, abot na lamang na panalangin. Mao nga usa ka alagad sa Dios, niingon siya, ang Dios ra ba magihatagon, pagbantay, pangandam, o madatugan kas panalangin. Kay basig dili na unya ka kahigayon sa tag-iyas panalangin ini. Sakit ba rong pulunga? Dili rong sakit kung ikaw naguna-una sa tag-iyas panalangin. Wow! Mas more pa kang panalanginan, kanuman makita man sa Dios kining bataa, kining akong anak, kasali kani ako panibugbo ang panalangin nga walay ikong kaaragan. Wow! Doon na magoy pasiaw mga kaigsuonan. Nagiabat lagi siya. O niya kay ang abat mga igsuon, wa man nahadlok. Nangisog naman hinuog abat, giingnan niya ang abat. Salmo 23:1, si Jehova ang ako magbalantay, walay makulang kanako. O niya, diya sa 5 anak sumpay anak maigsuon, giandaman mo ako pagkaon ibig sa kong mga kaaway. Wow! Wa ko'y makulang. Wa man gid mawala ang apat igsuon. Iya bitang hatagan dito sa diya sa Malakyas 3:10, kabahit ikapulo maigsoon na walang apat oy. Nganuman, perti ditong sirukang abata. Hadlok igsuon. Kay niingon man siya dal ang tanang ikapulo sa balay alapuanan aron adunay makaon dito. Sulayin ninyo ako, di ba ablihan ko ang tabuanan sa langit. Gawa man ito'y hatag-hatag abata na hadlok, oy. Nakasabot ang abat. Isa ako may kipasabtan ni mo ane. Sibat siya, oy. Tinuod dili. Mauni bukat sa tao. Apan kung ikaw makarelate ni ini, ayaw ina meksoon mo, ingon na mo. Nagpasabot-sabot ng santos pastor, dili na nagpasabot-sabot, sugo na sa Dios. Ibin kami, pilit ming mutuman, o kinasing-kasing ang pagtuman, trabaho na ni. Maumagani, adlaw o gabi, kadlaw nukon sa ang among schedule, basta naarami diri, magpaambit mismin sa Ginoo. Kaya mo man mo trabaho. Pagwali sa minsay sa Dios, dili pagwali sa dili maayong minsay sa Dios. Naingon diri ko, ato ning basahon. Tanawa ra gud. Isulat kini alang sa anghel. Ingon diri sa simbahan sa Efeso, wala man ato ni magtiwas kini ha. Salamat sa Ginoo sa imong pagwas karon, brother Jilon Mingito Garcis from Lapu-Lapu. Ning lanto man ni kaniha ato ning tiwason ron, brother Mingito, kining pito gyud ka simbahan. Tingali mo ra iyanan ning nabasa. Kay niingon man siya palihok kog hatag pastor diha sa Efeso. Kaya wala man ni matiwas kay naa lagi tay oras nga ato nga gigahin. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Mama Grace Pinili. Maimbuntagan yung tanan, maibuntag naman ni mayong hapon na diha sa dapit sa Bacolod, taga Bacolod man ni mga igsoon. Adunay mensahe mga igsoon si Brother Mingito Garcis. Hello pastor, giduka ko niya naka-duty man kani kay naka-open kong sick. Nakita imuhang live munang ni continue nako o paminaw ang about sa ito kasimbahan. Wow, mauna nga mawala maging ang atong luka kung ma-interest kas mensahe Ginoo. Bisag ako igsuon kaya tinuod diri kulang mo yung may tinuod oras kanang tulog. Kaya gikan gud sa alas 3, na magani panahon nga alas 4 na ko maka-open. O niya alas 10, kung walay muwalim ay son, ako na lamang i-off ang FM radio alas 9. O niya, mag-adjust naman po ko mga igsoon. Kay simpre kanunay tayong nag-communicate sa ato ang wife nga to as laing nasod. Lahi naman sa ang oras dito. Kaya ang kadlawon diri mga igsoon, hapon man na ang kadlawon diri gabi dito. Dapat kung mumata ko alas 4, alas 2,
Alas 8 na dito, alas 7 anak. Mauna iksoon. Mao nga pagka alas 2 dire karon sa rong rasaha. Alauna. Alas 8 parong sa Saudi Arabia. Mao nga bago pa lamang siya dito, nahimalanggaan na siya siyang employee. Wow, i-welcome na siya. Talagsaon na binang mahitabo iksoon. Talagsara. Daghan kay mga OFW, uloon saon nas mga amo. Tolchoron, dili pakanon, prisohon, kulatahon, hantun mamatay gani. Kadaghan kay mga OFW. Apat tugad bida glory. Akong ipasalamatan ang Ginoo. Nasayod ko nga dili lamang ako nag-ampo para sa akong asawa. Nasayod ko ang tanan nato mag-eksonan dinhi sa balok dapit sa Pilipigan o ubang mga kaila, mga katawhan nga mga kaila. Ibin sa naghatag dinagko man financial ginagmay man nga inyong gihatag or gi ayuda niyato mga panahon na within 2 months I declare blessing sa mata ko sa. Wow! Nga naman, kung wala pa magagamit ang Ginoo mga tao nga mahimo nga makasupply sa iyang panginahanglan, dili gid basta-basta. Dili biya sa iyon mga apply kag trabaho, labi nagagwala kay financial. Mainungdan ang uban kapit patalim, makigrelasyon na laman og uban ang pamilya gitalikdan aron lamang malibre ang iyang kaugalingon ining kalibutan. Kung maunay purpose lamang, may pagdili na lamang mga tuglay nasyon, magpabili na lamang dinis kabukiran. Muna nga ako ang iingnan akong wife, bisan asa ka ibutang sa imong kasing-kasi kuna-una ang minsay sa Ginoo. Kay ang tinuod bisan asa ta walay nalilong atubangan sa Dios. Hinumdumi ikaw minyo doon na kay pana, doon na kay asawa, diha masukod ang inyong relasyon kung naaba mo'y tinuod nga gugma sa usag-usa. Wow! Doon ay minsay si Brother Jilon Mingito Garcis, amin dalaygon ang Diyos. Gikan ni Ma'am Marie Grace Pinili, Pastor, aduna siya, adunay ming Pastor Godbiin, God bless you. Wow! Adunay minsay si Brother Mingito Garcis, ingon sa tinuod yung pastor, tagsaray amo ingon ato. Na grabe na. Ingon ato akong bayaw OFW ni uli kay amo dili daw siya pakanon, maong nagpatabang siya sa mga agency niya. Baka konraba ang amo kay buotan daw ang amo sa agency o niya natanawa ko na. Ingon magud ni anak mga igsoon nagkan kay ko nga mga pagpaluya sa pag-apply sa akong asawa. Di simpre makadungo biyata. Ngani ingon nga kinisura man na. Ni uli magani akong pariti, akong igtagsa kay giwa pakan ito gipriso. Pero tugad bitag glory igsoon. Maunay resulta dias mga pag-ampo. Nasayod ko nga dili lamang usa, dili lamang ako mo nagpaluyo sa mga pag-ampo, kun dili daghan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Armando Inglaterra nga kanunay sab nga nagasunod nining ato nga programa dinhi sa kahanginan, dinhi sa Facebook Live. Ako ni ipadayon ang mensahe ni Brother Pops Zilon daw ingon diri amo sa ahinsa unya abot sa balay dili siya pakanon, nagsakit in taon. Wow, lisod magsakit man gud di ka pakanon. Muna nga akong giingnan akong wife unya kumusta man diha akong giingnan niya pakanon ra mo, kumusta man ang batasan sa imong amo, sa lindot maayo kayo iyang trabaho igsoon igo rang mo limpyo tagaan sa lag schedule pagkahuman dili na sila sugo og lain kisya nang gana. Kung mauna, mas busy pa dahil ka diris na to. Mas busy pa kas Pilipinas, kay all around maka, maglaba, bisag unsa, magbunglay. Kataway ba lamang anak, maghugas-hugas na maigsoon, maglimpyo ra, kay normal man ang panglimpyo sa balay.
manlaba, normal na oy. Mangulimpyo sa CR, maniliglim, normal na, dili na. Abnormal nga trabaho, normal na. Sa balay, kinatural ng maglimpyo. Unya, sweldohado pa ta. Wow. Ingon ni anak pagkamaayo ang Dios. Doon na kay pinasay. Lamang makita sa Ginoo ang imong pagkamatinud-anon. Adunay minsan si Brother Miguito Garcis, basta pag-ampo ang saligan na ipahimutang jud sa maayo nga mga amo. Wow. Tinuod yun na, igsoon. Layo pa nahitabo, kanunay na nako ng gidalas mga pag-ampo. Kinasingkasing nga mga pag-ampo namang ko yung mga pag-ampo nga murag hilaw lang. Nga murag mabungol ng Ginoo igsoon. Dili maminaw, ano man, makita mo na sa imong kasing-kasing kung naunang sa labutan, labaw sa atong performance sa kalibutan. Amen ba? Muni atong basahon pagpadayo, kini si Brother Miguito Garcis nakahuman na yun abot ni kapitulo. Ingon diri, alang sa mga kasayuran ni atong wala pa maigsoon, atong ning basahon. Ingon diri, dirita sa 2. Nasayran ko ang imuhang nabuhat, ang imuhang paghago o ang imuhang pailog. Natanawa na. Kanang imong paghago o pagpailog, nasayran na nas Ginoo. Ang pangutana mangod mga igsoon, ang imuhang trabaho ba para bas Ginoo? Ang imong paghago, ang imong pagpailog, o nakikitang tao lamang? Hello. Mao nga ang atong paghagos kalibutan, masayra na. Kaya diha naman na masinati kung tinud-an ay baka hangtod sa kalisod sa imong kahimtang. Hangtod nga naa na sa punto nga gitawag walang-wala ka na. Kung wala na kailain ka paingnan, kung unsa baka, magpadayon baka sa pagpasalamat sa Ginoo. Wow. Pero tingman kung moabot na sa imong kinabuhi, pasalamati ang Ginoo. Di ba mo kalitrag tungha ng panalangin sa imong atubangan? Mo kalitrag tungha ang panalangin, supply sa imong panginahanglan. Wow. Kanos agot agi pasagdas Ginoo? Kanos agot agi gipagutman? Walay mga alagad sa Ginoo gipagutman. Tinuod ba? Gawas nga naning kamot ta, gawas nga may trabaho ta, gawas nga may kugi ta, ato pong gikugihan ang para sa Ginoo. Wow. Wala man nato gibalda maigsoon, wala man nato gidisturbo ang mga bulaton para sa Ginoo. Ato mang gibalat sa atong kinabuhi. Siyempre dili pa biya ta espiritu. Dili sa pwede mga kaigsunan nga magtuon tag Biblia nga moingon na ta ang mga butang sa kalibutan wa nay kapuslanan. Buhi pa man ta. Tinood. Sa tupa kung maunay atong ititsing sa mga tao, dili na ta mukaon. Gawa na may kapuslanan, kanang bitag istorya wa nay kapuslanan. Himan-himan di way kwarta magmugto. Tinoo dili, even gani Kristohano. Na moingon pa mo, moingon sa mo nga may sure nga ikaw day pastor maunay na itabo. Ikaw ug ako dili na ikalimot. Kay kun ang tao mga kaigsunan bisag unsa pa nimo kang ngilngin ug wala kay kwarta, labi nagwalang-wala ka na, muabot bis punto mga kaigsunan, tinuod ka na ginuusa na mamanay tinuod, dili ta mamakakaigsuon. Apan kung naas Biblia sa diha nga mo musali ka sa minsas Ginoo, dili gud kaniya pasagdan. Kay mao man ay iyang saad na to, diha nimo mabakwi nga kung diha sa panahon nga ikaw nagkinahanglan naakas kalisod makayon mga awa magani pasag dito mga tao kaniadto, wa magani pagutmi si Elias, kita pahinuon karon na muna nga even ang akong pamilya kaniadto moingon yun ko kanos agot ang ipagutmas Ginoo man? Wala ay wala tao rin naguna-una o negatibo. Mao nga ang Ginoo kanunay na siyang nahibalo sa imong gikinahanglan. Ingon diri nasayod ako nga nagpailog ka o giantos mo ang mga kasakitan tungod kanako ug wala maluya. Wow. Giantos nimo mga kasakitan. Nagpadayon ug wala ka maluya.
When we talk about maluya, pananglitan, kanang naluya ka igsoon. Magkapadayon kahakas, unahan paglakaw, pananglitan, ni angat kag bungtod, niya luya nakakaayo. Pagkaabot kahakas bungtod, dili, uy, muhunong na naman ka, wapay klaro, mubalik na lamang ka sa aging, ingon maka, ay mubalik na lamang ko, ani, oy, dulhugon man eh, sayo naman ni pagbalik sa among balay, iyakon kas pabaw, piting ko tasa, na ko. Sakit na akong tuhod, sakit na ako ang luta, labi na musuwar ng rheuma, igsoon. Adunay mensahe si Brother Armando Inglaterra from Samar, maayong hapon. Pastor, amin, tinuod yun na. Pastor, wala yun matago sa Ginoo. Apan mag-amping lang yun o mag-ampo kanunay sa Ginoo aron mahilayo sa mga tentasyon. Correct yun ko, ana. 100% ko kanang gitawag pag-amping sa tentasyon. Ayaw pagsaling alagad ka sa Ginoo. Ang sa mga tentasyon, Pastor, for example, sa kalihukan, sa kalibutan, siyempre, ikaw bayi, ikaw laki, dapat makabalo ka sa sitwasyon, sa usa ka sitwasyon, sa lalaki o sa babae. Kaya kung magsigi mo kuyog sa babae o lalaki, doon man na sa tentasyon, pananglitan imong asawa. For example, layo ang akong asawa, pareha ka ni ato man nag-Malaysia, bata pa na, 23 pa, ako pa, bata-bata pa ko, di pa ko upaw. Daghan kayong miingon nga, wala bitaw imong asawa, wala bitaw kita, bitaw. Ako rin ingna, bitaw. Kay maudi na inyong ibuha sa inyong asawa, pagkaluyas inyong asawa, no? Sa to pa, kung imo nang sabton, imong asawa manglangyaw, pag-unsar po day kas balay. O nang giingnan ako ang wife, giingnan ko na ako siya. Kung kanang inyong sitwasyon diya sa inyong pagpanglangyaw, kay ipadala man kada bulan ang inyong income. Ang problema ang nahabilin, o isukal ra na, isagerilyo ra na, ipamayira na, labaw satan ipamayira, ihantak ra na, itari na na. Unya kamo dito, nagwad-wad mong CR, bisag unsa. Naaga niya kauban, may grabe kay ka-busy. Pila ka kwarto, 15 ka kwarto, pila to ka CR. Pila ka andana, 7 ka andana. Dili tanan ang mga kauban sa akong asawa nga naas nindot nga kahinta. Una nga, kanunay na akong ipaluyuhan sa mga pag-ampo, ibin sa mga kaubanan na makahuman sa ilang kontrata. Tungod kay nakita na ko nga doon ako sila'y sincero diya sa pagpangalagad sa Ginoo, pagpaminaw nini. Igsoon, dili gud ka mahimong malikon sa tubangan sa Dios kung dili nimo ikinabuhi ang Biblia. Padayon ta, kay nakita ningon diri sa unahan, apan ang ikasaway ko kanimo, ningon diri, apan ang ikasaway ko kanimo mao nga wala ka nahigugma kanako sama sa sinugdan. Sa Efeso ni nga kahimtang sa 5, busa una unsay imong sala. Ikaw ug ako nahibalo kung unsay imong sala karon. Ayaw ingon mga igsoon nga wa ko'y sala Ginoo. Sikat pa sa akong pagkatawo, awa pagani na tao, ikaluhaan na tang sala. Nakumusta man ang atong mga ginikanan? Nagsubay pas kabatuoran sa imong pagkatao? Although makaigsuunan sa imong pagkahimugso sa wala pa ka makakatunog buot, wa kay sa kay wa makakahibalo sa mahayog dautan sama kang iba o kang adan. Apan sa diha kaning dako na ka nga makahibalo na kag unsay sala, unsay dili, diya na magsugod nga mahimugso ang sala sa tawo. Kay nganuman, kung ikaw nagbuhat nga nakabalo kang sala, kana mo'y sala, mo na'y klarong sala ka tinuyo. Wow! Mao nga giingnan ang taga-Efeso niining mao nga tungura, nakasala ka. Ang kuna nga nakasala kas Ginoo, ikaw rin nasayin moong ikaw ug ako sa tanang naminaw karon. Ayaw ko giangin imong silingan ang imong pastor sa imong sala. Oy, amen ba? Ano na yung mensahe si Brother Jilo Mingito? Amen, yes. Ayaw iangin.
Kay mas kapinan unya ka makasasala, mas kapinan unya tang makasasala nga ang imong sala imong giduhig sa imong asawa, imong giduhig sa imong bana, imong giduhig sa imong mga anak. Imong giduhig ngadto sa imong pastor sa imong magtutudlo. Mauna no ihimong mahayan kay ingnon nimo, ikaw manggod natan-awa ra. Naginani na noon ko kinakasala na ko, ikaw may nagbuhat na sige atubangan na. Di ba? Kaya ang Biblia nagtukan man sa insakto, wala man nagtukag hirit. Nagtukan man nga ikaw ug ako kawas o ang mga magtutulo sa pulong sa Ginoo o magsige ra hilot-hilot. Kay mahadlok lagi og mawat ag tides. Kung mga lagad lamang tas Ginoo mahimo tang pastor kung nag-after ta nga dako tag income, madato ta maudonahan ayaw na lamang oy, panarbaho na lamang. Ingon diri man ka igsuonan sa city. Busa kung mga idalunggan ka, pamati ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan. Natanawa ra guna. Paminawa ang mga mensahe diha sa simbahan, kay ang mga mensahe sa simbahan nga gimensahe sa mga alagad sa Ginoo, dakong kahimuan. Ang problema inigawa sa simbahan, gipalusot ra ang mensahe dito sa pikas nga dungkan. Ana ra maigsuon, unyag maigo anaan diri. Unya di pasluyo igsuon. Alusot ra pagawas, pagkaugma wa nasan. Matud pas nagasibo wa nasan. Di ba? Ingon ang city, busa kun may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan. Katungo daog hatagan ko o katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi nga anaa sa tanaman sa Dios. Wow. Di man inga katungo daog hatagan ko kinabuhi, hatagan ko og kinabuhi nga anaa kahoy nga adunay kinabuhi mga kaysa. Ako ning basahon pagbalik. Katong mo daog hatagan ko sa katungod. Wow. Tanawa ra ko ng mensahe nga hatagan ka katungod. Dili ka malipay anak nga moingon ka, okay brother sister, hatagan natin ka katungod. Nga makahimo na kapagwali, makahimo na kapagshare sa mensahe sa Ginoo. Wow. Hatagan natin ka katungod ni ining akong kaptangan. Pwede na ka makadalan ini, makamanage kay nakita na kung kapabol ka, kasaligan ka, makasalig ko nimo. O ikaw karon mapilian sa usa ka imong bation. Maglukso-lukso na ko'y kaskalipay. How much more nga moingon ang Dios? Sa diha nga ikaw magmadaogon, hatagan ko ikaw katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga naghatag og kinabuhi. Wow. Kanang puno nga katungod ug ang pinakayo una-unahon sa tao. Apan ang pingi ang katungod sa imong pagkakristohanon. Amen ba? Ang pingi ang katungod sa imong pagkakristohanon. Kay basin ang katungod sa imong pagkakristohanon. Matud pa sa atong igsuon, kung dili gani ka mag-amping, matintal gyud ka. Kay moingon ra man ang tao, si Iba bitaw, pastor si Adan bitaw, nagtintal mga nito, ako pa ba? Aka nang rasona, nagahuna-una na nagmatintal, tintal yun. Tigihuna-una naman, moingon man, matintal madyuguan, iba. At tintal, ay, imuna ko nang isgutan. Tanawa na ko na. Paminaw ni mo nga, murag dili naman ni maayo, likay, sipa. Dinoo dili. Kanabitang makakita kag lalis, unya imo hapon ang surang-surang na makiglalis nimo labi ng hubog. Maparehas kang hubog. Ikaw kay kasapan kay ingnon magkasbalaon ekson. Unsa man ang imong gikaatubang, hubog na dili. Hubog ay otro po kang hubog, tan-awar na. Lakan si maka. Pero pasagdaan na nimo maekson labi nang makasunod na pun nag perti ng huboga matulog na oy. Arita sa gitawag ikaduha maekson diri sa Esmerna. Diri sa Episo maigsuon ni ingon ang Episo, kung ikaw mahimo magpadaugon, hatagan ko ikaw panahon sa pagkaon sa kahoy nga naghatag sa bunga sa kinabuhi nga naa sa Dios. Diri tas Esmerna.
Esmirna mga igsoon. Ingon diri, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Esmirna. Wow. Gipadaan sila sulat sa usa ka anghel. Ingon diri, mao kini ang mensahe gikan kaniya nga mao ang sinugdan og ang katapusan, ang namatay og ang nabuhi. Pag-usab, nasayod ako sa imuhang mga giantos, sa imuhang kakabos. Wow. Kinsa may nag-antos ron sa kakabos? Wala pa na nalilong sa Ginoo man. Ang imuhang kakabos, ang imuhang kawaladon, wala na nalilong. Mao nga gipadalan ang simbahan diya sa Esmirna. Niingon si Jesus, nasayod ko sa imong kakabos. Ingon diri, apan tinuod dato ka. Ayay, ngano man ni nga nag-isgot man nga kabos, pero niingon si Jesus, apan ang tinuod dato ka. Ingon siya diri, nasayod usab ako nga mga gibutang-butangan kanimo ni adtong pagkahudyo, apan mga sakop di ay sa pundok ni Satanas. Hala, mauna ni ron. Ingon diri, ayaw kahadluki ang bisan unsa nga imong antuson. Wow, gipadalan ang simbahan diya sa dapit sa Esmirna. Ayaw kahadluki ang bisan unsang imong antuson. Mao nga ikaw ug ako nga mga pag-antos nga moabot kanimo, ayaw kahadloki kay naa ang Ginoo, maoy mo panalipon nimo. Timan igo na igsoon ato nang timanan. Wow. Unang ang tinuod nga mga Kristohanon, moabot ang mga problema, kawalan-on, bisag unsa pa, dili lang yun mabalaka nga naman, Lord, akong itugyan kanimo ang tanan, nasayod ko nga mamati ka kanamo. Apan kung magduha-duha gani ka mo igsoon, magbagulbon na kagsugon mo, ingon na kag naapapakahay Ginoo sa nga sige makug-adtog simbahan, sige makug-tay nangwinta ma. Naghago ko, nanilhi ko, unsa pa diya sa simbahan, nagpanday ko, gikwinta na hinuon tanan, agay samot. Ingon diri bilang guon sa yawa ang pipila kaninyo aron sa pagsulay kaninyo o mulungtad sa napulo ka adlaw ang imuhang kasakitan. Pagatumanon hangtod sa kamatayon o ihatag ko kanimo ang korona sa kinabuhi. Dili na ikakaantos o dili kakaantos, dili ka kahatagan sa korona sa kinabuhi sa kadaugan. Di mo samot ang kapakyas. Ningon ni responsi, busa kung may dalunggan ka, pamati ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan, ang mudaog dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Wow. Timan ang mudaog dili mahiagom sa ikaduhang kamatayon. Maunay gipadala diya sa dapit sa simbahan sa Esmirna. Ikatulo, Pergamo. Unsa man ning Pergamo mga igsoon? Unsa may mensahe nga gipadala sa simbahan sa Pergamo? Ingon diri, ang mensahe alang sa Pergamo. Ingon na usab ang sinugdanan, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Pergamo. Wow. Ato ning basahon. Mao kini ang giingon sa nahuptan sa hait nga espada, dunay sulap, alain lahi pun sila og sitwasyon. Ingon diri, nasayod akong anaa ka magpuyo sa David nga nahimutangan sa trono ni Satanas. Ayay. Ang Pergamo mga igsoon, adunay mga katawhan diha sa Pergamo nga duol diha sa trono ni Satanas. Nausao man ang igsoon. Giklaro man diri sa Biblia. Ingon diri, nagmatinud-anon ka kanako ug nagpadayon pagtuo kanako bisan sa panahon nga si Antipas ang buotan kong saksi gipatay sa dapit nga gipuy-an ni Satanas. Kini nga Pergamo mga igsoon mo ni kuyaw. Apan sa usa ka tawo nga naa diha nahimutang, nakita usab sa Dios ang iyang pagtuo pagsalig.
ikaw kung naa sa area na himutang nga gitawag og muingon ta sa kalibutan ilan. Kay muingon magyunang ang kalibutan mo igsoon asa man karon ka puyo. Muingon po ka interviewon magugaan ng mga kanabitaw nga kanabang subay-subay bas kalibutan nga way klaro nga walay kapitulong bersikulo. Nya mo adto ka kay gasakit lagi imong anak. O nya musul kani big tinuohan bas kalibutan nga way klaro ingon sab ka. Ay tingali na mura giduaw na ni lolo o ni lola. Anya may interview dayon ang nagtamban. Asa man daay mo nagpuyo? Ingon, naamang kumigapuyo diya dol sa dalakit. Anay na day mo diya. Naamay tagapuyo diya. Maldito kayo ng agta diya. Manampalong gani na. Ano? Kinsa ko'y wala kaagian na mga interview. Ibin ang akong papa kaniadto. Kusong man itong muduol-duol pagtambalanan. Kaya dili ito mo siya mo. Ang problema sa akong papa, kay kung mo ato sa tambalanan, iyang dibatihon. Kinamay Biblia niya. Usa sa ako nga naagdan ang ako ang magulang nga na one and bitos maay panimuot kay sige kapas mo nag-eskwela o elementary napapabayaan mo nang ikaw makadaot binang magsige kapas mo. Unya, giingaw na maigsuon sa mananambal o sa manang inyong area na ibangag niya. Ingon po akong papa na daan palagi ko. Gibuyakan ang imo ang anak sa tagabangag. Alang-alang di siya kabalo kay gi-interview man ang akong papa. Tinoo dili. O niya, kung naay kaalam sa Ginoo nimo, wow, di na gyud ka mauwat oy. Hamatod pa diri. Apan ani ay pipila ka mga butang gisalikway ko kanimo. Ani ay pipila diha kanimo nga misagop sa pagtulunan ni Balaam nga nagtudlo kang Balak nga pagtintal sa katawhan sa Israel aron makasala pinaagi sa pagkaon sa hinalad ngadto sa mga Diyos. Ayay. Kining Pergamo mga igsoon, dunay mga katawhan nga mukaon lang sa hinala diha sa mga Diyos. Sa to pa, ibin gani ang Korinto kapitulo 8, kapitulo 10, naa diha ang gidili nga dili angay nimong kanon ang gihalad sa mga Diyos. Biblikal maguna igsoon. Munang karon daghan na kay makabaton sa makadung sa minsayas Ginoo, dili na sila mukaon oy. Miingon man na nga ala. Ang tinuod magun na igsoon, kanang mga uko, ako nakakita makukukukukot. Kita magani ko og white lady diya sa Cebu, diya sa Carbon. Ingon na. Ganong makakita ko kani adto na makoy orasyon. Muhubit magugdalakit. Mangurasyon magugminteryo mo ato magugpangpang mo nang kani ato maigsoon di ko mahadlok og pangpang kina magurasyon. Ako ra magurasyon ng mga abat mga igsoon na ay magtingtingo bisag gamay pa ko. Hadlok ng abat oy. Orasyon na ganito. Sa diha nga nakakaton ko sa pulong sa Ginoo, ako to'y klaro di ay. Ganun man. Kani ato ang akong papang dunay orasyon perting kubutan na mo. Kaya nakaunutin na mo maigsoon kay magsige maghubit. Alas 6, alas 10, alas 12, alas 3, alas 6 to apay gabi. To apay tulumanon no maigsoon magsige kang dito ako pila ka buok. To apay amahan na mo pila ka buok sig balik-balik. Grabing sakripisyo pero way ka pupuslanan diya kung basihan nimo ang Biblia. Mao nga kini dinis Pergamo mga igsoon, dini ang sitwasyon na ang mga tao doon na pipilas ng mga tao nga naghalad o nagtuo sa gitawag og Diyos. Wow. At tanawa ko diri o. Makasasala pinaagi sa pagkaon sa hinalan ngadto sa mga Diyos o pinaagi sa pakikilawas. Kini Pergamo mga igsoon mao ni area nga dili kahimot as Ginoo kay naa man diri ang mga tao nga mga ngilan. Nawara ko na. Ingon diri sa 15, may pipila usab diha kanimo nga nagsunod sa pagtulunan sa mga Nukolita.
16, mga tutuhan ni mga igsoon. Busa paghinulsol ang imong mga sala. Giingnan sila paghinulsol. Ang problema mo ang tao bisan nakabalo pagsubak sa Biblia og dili maghinulsol, magpalaktob ra ba? Kay maora giingon nga maora magunay akong namatan gus kahayag sa kong lulog pagyon. Katong imong lulog, mga lulog pa, wa man to'y basa-basa sa Biblia, karon malamang kapag kong henerasyon nga gitugutan nga ang Biblia pagkadaghanan na. Wow! Ang problema manggod kung mubasa batag dili. Kay kung dili ta mahimasa, maswil na mauhat ra gyapon ta oy. Ingon diri sa 15, may pipila usab kaniha kanimo nga nagsunod sa pagtulunan sa mga nukulita. 16, busa paghinulsol muanha ako kanimo sa labing madali o makikaway ako kanila ginamit ang espada nga gikan sa akong pakpak. Kining porsyon na kining diha sa Pergamo na apay mga tao nga namin nadlukon sa Ginoo, pero doon na sila instruction nga gipaabot nga to kanila. Sama ba sa Nanibe? Ning ingon ang Dios, hunas lakaw dito sa Nanibe. Kaya kung dili gani ang maghinulsol ang taga Nanibe, akong sunugon sama sa gumurag sumuda. Nahadlok man si Hunas, ning adto man sa Tarsis, ning sakay man og sakyanan, kay nahadlok lagi. Mao nga ikaw og alagad sa Ginoo kun ang imong kinabuhi sama ni Hunas na paninglag yun tas Ginoo. Kaya nga naman imo man ang katungdanan, wala man nimo matuman ang pulong nga katungdanan. Obligasyon. What is obligasyon? That is obligado ka nga mutuman sa trabaho kay obligasyon na nimo. Wow! Labaw sa tanan kung nahimo kang pastor, nahimo kang pastora, unsa may papel sa mga pastor, unsa may mga papel sa mga pastora. Diha nimo tun-an ang kinabuhi sa mga alagad sa Ginoo. Wow! Mao nga ang mga alagad sa Ginoo nga na adunay insaktong pundasyon, iya nang gi-refer, iya nang gibasi, iya nang gitandi sa mga alagad kaniadto nga wala pa sakdis Ginoo. Naabay mga katawhan kaniadto nga gipasagdas Ginoo nga sa diha sila nagtuman sa kabubuton sa Ginoo. Wa oy. Tan-aw lagod si Mrs. Tan-aw lagod si Noe. Tan-aw lagod si Abraham, si Isaac, si Jacob. Nganong gibutang man sila sa kasulatan aron ikaw ug ako mahimo na nimo panag-ingnan. Wow. Di ba? Kay sa panahon mga kaigsunan nga naa kas kalisod, mubasa man ka. Sa panahon nga butang-butangan ka, muingon man dayon ka, nag-ingon ra ba to si Pastor diris mga Mateo? Asan na itong Mateo ha? At diris kapitulo 5. Pagpasa nimo mga kaigsunan kay nabasahan man nimo ang kapitulo 5 bersikulo 10 ngadto sa 12 niingon man diha, bulahan ang tao nga gibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod kanako. Wow! Diha na usab malikon ang imong pagpangalaga. Diha na usab mabuhi ang imong mga kalawyahon. Ikaw ug ako maigsoon, kaming mga alagad sa Ginoo, dili binamo ikagaranti ang kanunay lang yung likod. Apan sa diha nga makabasa mispulong sa Ginoo, diha mabalik ang kadasig. Lord, salamat. Gawa magani nimo pasagdi ng mga katawhan kaniadto. Lamang usisa iksamina ang imong kaugalingon karon kung doon na ba kay pagkulang katos Ginoo nganong na inana nakubol ang panalangin sa Dios. Wala ka tubaga, manarbaho ka, lisod, wala ka hatagi og maayo, wala ka pahimutangig maayo. Ang tinuod igsoon layo pa nga nang-apply, wa pa na nang-apply ang akong asawa. Doon na pahibalo ang Ginoo. Wala pa ko nagsugod din sa paglingkod mismo sa FM radio. Doon na mensahe ang Ginoo. Nganong nahitabo ikaw ug ako sa imong kahimtang sa kinabuhi, tanan nga mga panghitabo sa unahan
dapat nasayra na nimo kay tungod dunay revelation ang Ginoo. Mao nga diha nimo masukot o mahibal-an nga ang Ginoo kauban nimo. Kay kung wala mga igsoon, mahadlok ra gyud ka. Kay hadlok-hadlokon man ka, hasiun man ka, di ba? Nawag hadlok-hadlokon ng tao walay Ginoo, di ba mo mahadlok sa. Ingon diri mga igsoon, ingon busa pag hinulsol sa imong mga sala, kung dili ka maghinulsol, muanha ako kanimo sa labing madali. Makikaway ako kanila. Ginamit ang espada gikan sa akong baba, 17. Kung ang Ginoo nay makikaway, awa na kitay mahimuan. Maumanggani ni ingon ang Biblia, ayaw pagbalos kay ako manimalos. Dili imong katungod ang pagbalos. Kung makadungog kag sakit nga bulong, iampos tinuulod sa lamat. Diha mabalan ang imong tinud-anay nga pagpangalaga. Diha mabalan ang tinud-anay nimong pulong nga pagka-Kristohano. Pero makadungog ani kag sakit, muday kag karakara, di ka pautang. Labaw sa tanan di ka katulog ug dili ka kaadto sa imuhang nadunggan. Na di gota katumas kabubuton sa Ginoo. Ingon diri sa 17, busa kun may dalunggan ka, na pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa simbahan. Kanunay guning gibalik-balik. Kung naidalunggan ka, pamatia ang minsay sa Espiritu diya sa simbahan. Alang ni atong makadungog, ihatag ko ang pipila ka mga tinago nga mana. Wow! Naa ay mga tinago. What is mana? Pagkaon. Mao nga kung ikaw makabaton sa minsay sa Ginoo nga naas Biblia, di gud ka pagot man bisag kun saon pa. Akong asawa igsoon, bila kahigayon mo sa duha, tulo, hantod pulo, magpadungog-dungog din na akong asawa. Di man ako na ikaulaw, kay tuwan habaron sa Saudi. Ingon siya, de, akong kwarta diri, 50 pesos na lamang. Akong kwarta diri, 300 pesos. Layo pa ang Makati. Diri pa mis accommodation. O niya, maghulat dahil kang kawatan. Mao nga kining atong pagkabagag na wong. Huwag kung di kong baga kong na wong. Bisan asa na ako'y gihimo mo. Ingson mo, hangyo ko sa mga kailatan na hangyo. Alang-alang, maghulat ka mo kag siyawan. Ang kanos sama, hulog ng panalangin, mahulog ng bayamas, hangtod na lata na lama. Tugat pinagluroy maigsun, wala man po tapagyasa. Doon naman po'y hikapon ang Ginoo, nga wa may kabalo mga kaigsunan. Nga doon na po'y nagpadala sa iya, hangtod ning largas siya. Wow! Grabe oy. Una nga ay declare blessing sa matag usa, sa paghako, pag-ampo, pag-ayuda. Akong ipasalamatan ang Ginoo ni anak. Mga sintinabos man, ginagmay man ang gihatag, dinagko man, dili na malilong si Ginoo. Mao nga niining mao nga David, doon na po'y giingon mga kaigsunan, kining FM radio, gipapara ra ko ng panginabuhian. Kaya kung mao na'y ato nga rason, munda ko'y, mura na'y akong saligan panginabuhian, nga wa ko'y sweldo. Munay akong saligan mga kaigsunan, magdala kong mga tao nga lain-lain batas sa kinaiya. Manarbaho ko, ini eskwela magani ko. Kung sa manang akong eskwelahan, pila katuig na akong sakripisyo sa kolohiyo, mubalik kong trabaho, oy. Apan dili na ko usikan, dili na ko ibaylo ang trabaho sa kalibutan para sa trabaho sa katawan, o ang Ginoo na'y bahala sa kong kinabuhi. Wow! Unang ka na mga tao bitaw nga di kaay kasabot, dili kaagpa sa pagkamaayos Ginoo, mga bakulpulan, mga pintador. Gusto mo underestimate sa ilang isig ka tao, ang pangutana unsa pod ang kahimtang sa kinabuhi. Tinuod man guna. Ako mo prangka ko igsuon, oy. Wala ron nalilo sa FM radio, nagpalabi, naglanog-lanog ros mga panimalay. Kanong mahadlok man ko, kanong maulaw man ko,
nga ang akong giwali diri dili man akong kaugalingon nga akong giwali, kun dili ang akong giwali nga ikaw ug ako kitang tanan mahibalo sa kamatuoran. Dili nato ni angin ikaulaw man, balag inutang dakong nawong. O sa mga dakong nawong kay dili day bagag nawong. Balag ingon ta magkaigsunan ng FM radio gipahimong pagibuhian. Bisag unsa pa. Kay sikat naman na kaniadto magkaigsunan, sikat nga nahimo kong alagad sige dili lamang sa lugar kung asa ko mahidagsa. Giayo na tagmasi-masi sa mga pulong nga dili makaon ibin sa iro. Unya maningalata. Ayay. Mao nga ning ingon diri mga kaigsuonan diha sa area sa Pergamo. Giingan diri mga igsuon tan-awa ra ko diri. Alang ni atong makadaog, ihatag ko ang pipila sa mga tinago nga mana. Wow! Dili ay kahatagan og mga tinagong mga panalangin kagitaguan sa Dios like mana o sa manang mana magkauoy. Walang mami pagod mi. Amo ang mga anak tulog ka po, wami pagod mi. Akong ugangan, akong asawa, wala mami pakulangi. Balag ingnon ta mga kaigsunan nga gipanginabuyan ng FM radio. Kay dili man minsay sa tawo ang atong giwali diri. Ibin gani pagbintinar. Walay basta-basta mga kaigsunan kada bulan asa mata anak manguot o wala pa magpamuhat ang Ginoo. Galison magani tagbala bayad sa atong panimalay bisag tag 30 pesos, 40 pesos bayad sa Norico kani pang dinis FM radio. Nga nilibo-libo maigsundo na pay wifi until now. Unya maunay ato ang ibutang sa atong kasing-kasing nga pangwarta. Oy. Isyu lamang nas tawo aron madaot ang mga buluhaton para sa Ginoo. Tinuod dili apan dili na mahitabo nga numan dunay Ginoo nga mo panalipod o musuplay nimo. Lamang tinguhaa o seryoso ha ang Ginoo dili lamang sa tumos dila. Tanawa ra ko diri. Ihatag ko kanimo ang mana nga pipila nga gitako. Oh. Hatagan ko usab ang tasatag sa kanila ug puting bato diin gisulat ang bag-o ngalan dili mabasa di bisan kinsa gawas sa makadawat niini. Wow! Tanghaga kumbaga. Dili makabasa ni bisan kinsa gawas sa giyatagan niini. Mao nga ikaw ug ako kung dunay revelation ang Ginoo nimo, yun na mo tuo nimo. Ingnon man ka kinsa man na siya anak man ni anak maguna ni Jose nga panday nya mo tuo ta. Tanawa ra guna ibin ang Biblia nagtug-an na nimo. Apan kung ikaw alagad sa Ginoo madala ka nga himasa magag Biblia ayaw oy. Ayaw padalas mga tao paghulog mga kaigsunan aron ka maluya. Kung madala ka piti man ang bahag-haka. Klaro dili. Kaya mo ingon man na daan lagi ko. Wa gyud kong masayop ada bahag na. Pero di gyud ka padala mahilom na oy, mutak-om na. Ibin sa kalibutan maigsoon akong i-relate kaniadto. Ga-eskwela ko kolohiyo, ga-working ko, daghan kay moingon nga. Ay kanasari barong makahuman ba na college. Nang inahan na sige ratong pamunglay anang silingan lugdog usa diha. Munay makahuman kaadik-adik tingali na diha. Akong giinas mama pasagdain ang mga tao mga marites, wala pa nang marites kanadto. Akong giingnan kong mama pasagdain na sila ma. Di ba mo abot ang panahon, mutak-om ra na. Mintak-om oy wala na. Nasayop man. Ikaw ug ako Kristohanon ka, even dili Kristohanon. Samot o Kristohanon nga inanang batasan. May dili Kristohanon. Diha sa Korinto, unang Korinto kapito, diha sa unang Korinto, ngadto sa ikaduhang Korinto. Diha gidiscuss ni Apostol Pablo nga bisan pa man sa mga Kristohanon diha sa Korinto, wala gani mabuhat sa mga dili Kristohanon ang ilang gibuhat nga mga gitawag o
o mga dili maayo. Kay ang mga tao nga makabalos kasulatan ug dili kini magpatudlo, mao ni magtudlo-tudlo. Labaw sa tanan, mao naman ni himuon nila nga pundasyon. Kay moingon man na nag-ingon bitaw diri sa kasulatan, murag yawa pa niingon diha sa pagtinta ni Jesus. Hala sige, tinuod man kang anak sa Dios, hala ambak diha kay nag-ingon ang kasulatan, tan-awa ra guna nga magpadala siyang mga anghel aron pagsapnay kanyang ubisan sa imong mga dili ka mapandon. Pagsugod pa lamang mga kaigsoon na introduction, diingon si Satanas, hala kay gigutom maka, hala himuan ang panang bato. Nadala ba si Jesus? Waway, mao nga ikaw o ako kung maabot na nimo, ayaw padala oy. Ayaw padala. Mahilom ra ng isyo. Ari ta diri sa Tiatira, tan-awa ra gud is Tiatira. Ikapila na ni mga iso. Unsay kahimtang diha sa Tiatira. Ingon diri, isulat kini alang sa mga anghel sa simbahan sa Tiatira. Ingon diri, mao kini ang giingon sa anak sa Dios, kansang mga mata daw nagdilaab nga kalayo, kansang mga tiil ingon sa mga pinasinaw nga mga bronze. 19, nasayod ako sa imuhang binuhatan. Kanunay ra gyud ning giingnan. Gikan pa pagsukod sa unang diha sa Efeso hangtod abot tas Tiatira. Ingon gyud diri sa Biblia, kanunay kong nahibalo sa iyong binuhatan. Wow. Ingon siya, sa imong gugma, sa imong pagkamatinud-anon, sa imong pag-alagad o sa imong pagpailog, nasayod usab ako nga labaw pa ang imong gibuhat karon kaysa kaniadto. Salamat sa Ginoo. Adunay si Mamuli. Adunay na sa gipos mga kaigsunan nga tugan pinda glory. Wow. Ipanay ra magud si Ginoo ang mga tao man nadukon ngadto kaniya. Usa na siya ka viewer sa Facebook Live, matud pa niya, pastor, sa panahon nga maminaw ko sa mensahe sa Ginoo, maghilak ang ako ang mutulo ang akong mga luha. Unya one time mga igsoon, kay sige man to siya kasunod, wa ko kabalo nga kauban sa akong wife. Ako singking na nga, asa man ay inyo hamam nga gabunit magod siya, mura man po Muslim na ba? Mura na po na sa Saudi Arabia, binakugtuan na sa lain nasyon. Siya, tag-asa man akong giingnan, tag-asa man dahil ka mami, kan tag-aana man ko, taga-palanas, mga sabiyo. Iko sige man kong agi-agi diha. Ya, pag-ingon niya nga, naaman ko diris Makati, ron ako sige giingnan nga, kauban eh mas akong asawa, isang kauban man good ko. Wow. Una nga, tugan pita glory mga igsoon. Ibin na nga itong mga kaila sa mga Facebook Live, naghandong sa pastor, may tigdool na diha kay mo bisita mi, mo fellowship mi. Pero ako sa giingnan, bisan asa tingali mo simba ang tao, ang tinunanay ko pagpangalakan, ang imo magpagkamatinunan. Although makaigsunan, matod pa sa kalagad sa Ginoo, follow your feelings, follow your heart. Kung asa man ka, ganahan nga musulod nga simbahan, mga lagad o magpailalom sa title, follow your heart. Sakto man sa. E kung musimba ka sa usa ka simbahan or title sa simbahan, nga bukal o dili kana bitaw supak sa imuhang una-una, wa kay angay nga musulod oy, magmalakod ka. Tinuod man guna, dili man ka mapanalanginan. O niya magsige ra kag simba sa simbahan, sa sulod sa title sa simbahan, nga walay panalangin, ibig sa imong pagsulod pa lamang. Ayaw na lamang padayon. Tinuod dili. Mao nga sa among kinabuhi sa among pagtudlo sa mga tao, kung kinsa katong layhan nga dili layhan nga mupadayon sa pagpailalom kaasa man ta nga denominasyon, libre ang pagkawas, libre sa ang pagsulod anytime. Dili mas mo pugos kay dili man mingutang membro-membrohanay. Kaya wala man as Biblia nga magmembrohanay ta. Kung asa ang inyong kasing-kasing matod pa sa alagad sa Ginoo, follow your hearts, follow your feelings,
tanaw ra ko ng banag asawa. Malipayon pa mong duha o wala mo'y feelings duha? Nakauna-una ko mga eksoon sa ako ang magtutudlo kaniyan to sa PE. Ingon siya nga, ikaw sa pre, nakipag nakay-feeling sa imong asawa, ako sa giinat ko mangutahan ako, ma'am. Sa atong kinabuhi, sa imong pagkabana, sa imong pagkasawa, siyempre na dyo kay feelings. Wow! Kaya kung wala ng pagbati, may suod, doon ka nagyod kang namutos. Tinuod din eh. Even gani sa sulod sa simbahan, sunod sa balay kalampuanan, mga tarungan man ka. Muingon magkukoy kasing-kasing nga musulod diya, oy. Birog na agad ni mangison hasta imong pamilya, bisag kag may pa. Wow, bahalang magbaklay, init o ulan. Kay layhan nagibisag layo, bisag na apay simbahan doon. Alang-alang, follow your feelings. Wow. Di ikaw karon naminaw sa FM radio. Sa tanan nga naminaw og nagwa sa Facebook live. Ayaw kong ingna nga imong asawa wa kay pagbati ana. Imong bana wa kay pagbati sa imong asawa ay pagbati nimo. Kay kun naa mo'y pagbating duha, bisag sa mga problema kapag sulay nga moabot, wow! Unay giingon mga kaigsunan, bahalag saging basta labi, tinuod man ko na. Kay magunsa magsigi ka kumba, magdungan mo high blood, mga matay ra mo kuna oy. Balik tas nato mensahe. Ato ra ni nga giatagan og pagtulunan ba. Kaya di pwede magsiniryos ng maayo nining ato nga kahimtang magsiniryos, kadagang kay magsiniryos. Sobra-sobrang siniryos may suon, wala na noon madala. Magsiniryos ta dihas pulong sa Ginoo, pero sa atong kinabuhi nining kalibutan na dapat kana bang serious nga serious yun. Hindi kay serious na. Ingon ang 19, nasahid ako sa imong binuhatan, sa imong gugma, tanawa ra ko na. Nasahid ang Dios sa imong binuhatan, sa imong gugma, sa imong pagkamatinud-anon, sa imong pag-alagad, sa imong pagpailo. Wow! Nasairan sa Dios. Ingon diri, nasahid usab ako sa labaw pa sa imong gibuhat karon kaysa kaniadto 20. Ingon diri ang 20. Apan ang isalikway ko kanimo, mao ang wala mo padlunga ang mga babae nga si Jezabel nga nagpapropita sa Dios, nga nagtudlo o nagtukmod sa akong mga sulugoon aron sa pagbuhat sa lawayon nga pakikilawas o pagkaon sa hinalan ngadto sa mga Diyos-Diyos. Usa ni siya kaalagad sa Dios nga wala siya katuman sa sugos Ginoo. Ningingon ang Dios, nasayod ko sa imuhang gibuhat, nasayod ko nga ikaw matinud-anon, sikat pa kaniadto, apan ang sayo kay ning tugot ra ka. Mga alagad sa Ginoo, kung unsay naas Biblia, ipabuhat nas mga tao, iwali na, ayaw pagduludipensya, kay mapareha ragutaan ni unya dinhi sa mga tao sa Tiatira. Aning ingon sa ningon a Dios, nakita ko, nahibalo ko gikan sa pagsugod sa imong pagserbisyo, sa imong pag-antos og karon mas labaw pa nga imong gibuhat gani, pero dunay pero imo rang gitugtan ning usa ka makamakasasala. Di imo rang giuyon-uyonan, labi na kwartahan. Tinuod dili kay diya sa simbahan labi nagtako kay tithes dako ika-follow. Muingon man na mga igsoon, be sulay ko pasakit pastor, di ba di na ko musimba diha. Ikaw po din taon nga opoy lang, labi nagduna po kay interes. Mahingon po ka mga igsoon nga, ayay maigo maning tawhana kwartahan ra bani ako ra bani katubahan ra bani sakyanan, magsigir bani nako hatag og tag 2,000 semana na magutman yan akong pamilya ani, adili na ko ni walihan oy arikos aris kapitulo lain be kaning ako aning uyon-uyonan nga ignoran ako. Ay okay ra ko na makasabot ra man ko ng Ginoo, nigingon man diri natanawa ra ko na. Apan kung ikaw matinud-anon, adunay mensahe si Brother Jelon Mingito, tinuod man ko na. Kung naas Biblia, kamatuoran man na.
dili man na tinumutubo, wala pa'y balaod sa gobyerno nga kasupag ni ini. Tinoo dili. Tao rin mo supak kay handog man. Ano na minsan si Brother J. Lumingito Garcis. Ingon siya rin, amen, salamat sa Ginoo. Maunga ni ining maunga dapit, wala tayo gidipinsahan. Di isang unsang organisasyon. Madag ko matagrang ko sa palibot, madag ko matagrang ko sa tibok kalibutan, apan kung diya sa balang kasulatan, mga igot ng tanan. Wow! Kaya mauman ay gustos Ginoo man. Tanawar ako diri sa Tiatira, giingnan siya. Nakakita ko sa imong paghago, nakakita ko sa imong sakripisyo, sikat pa kaniadto, apan ang nagapan nganong iging gitugtan kining mga katawhan. Sukot raman ka, kay hadlok lagi ka bawat ano sinako. Kay mo ingon man na may sun, labi nag mga kwartahan diya mga astigon. Ala sige pastor, walihi ko, di ba may pay tingkoy anak makita ko niya sunod Domingo. Maghambog man na, mo ingon man na nga, mawala ko diha, balo lamang. Napabanay makaon ng mga tawhana na, natan awar ha. Tinoo dili, ikaw ug ako nga naminaw sa FM radio, naminaw, nagwas karon. Kanagkalain-lain man ma-encounter, bisag dili pa mo ingon nga dili tinuod, tinuod yun na, mahitabo sa tao. Mama nagikadlokan sa mga alagad sa Dios. Tinuod dili. Tinuod oy. Kasi arag hilot-hilot mga kaigsunan bisag sayop des balang kasulatan. Mumagani nga daghan kay mga pagtulunan na nagkairgo. Ano man doon naman po yung mga tao nga magsigirag hilot-hilot. Kay utro man po tayo buluyagos sa katilingban. Tanaw ra ako nagiwali sa to ang station manager. Kaparihan nila nga magtutudlo. Nag-iskola siya, dili sila kakunik sa espiritu. Kaya naman, ang gatudlo day, kusog naman day na nasakpan man mga igsoon nga kusog ra kay gaduso-duso o badyong. Nya perting isuga sa klase. Ingnan pag itulisog pa siya. Kana mga tao mga isog inana, balo lamang. Tinoo dili. Pero pawalihon na maigsoon, magsigira naghilot-hilot, magsigira yung, mapasayloon na magod ang Diyos, Pastor God. Sabi mapasaylo, tinuod magod mapasayloon. Magsigira di kay pangay pasaylo, sigira po kag buhat o dili mayo. Diwat ang po ka anak man. Tinuod dili. Tinuod oy. Muna giingnan diri sa Tiatira ingon siya. Yatagan ko ikaw siya panahon sa paghinulsol, apan wala siya maghinulsol sa iyang imoralidad. Tanawar ako na. O sa naman ang imoralidad? Kana diha sa Korinto na igsoon, diha sa simbahan, doon ay gihimo sa mga Kristohanon nga mga imoral. O sa man ang mga imoral, okay na kang magkasal laki o lalaki, kasal na babae o babae. Makakwarta man ka, labi nagtagaan ka, sige pastor, pastora, 20,000 ikaw kasal. Ingon po ka mo, kwarta na maro. Sige, mapasailuan bitang Ginoo, nautros ang kakay naka-intensyon ng magkakwarta. Dili ka mahadlo ka niingon ang Dios, imo ra man gitugtan. Tanaw ra ko ng Tiatira igsoon. Imo ra man giuyunan. Ingon man diri na igsoon. Gihatagan ko siya panahon sa paghinulsol, apan wala siya maghinulsol sa iyang imoralidad. Wow. 22. Busag gipundak ko siya sa higdaanan diin siya katong nanapaw uban kaniya mag-antos pag-ayo sa kasakitan. Maghinulsol ang dautan nilang binuhatan. 23. Patyon ko ang iyang mga anak o unya ang tanan simbahan nga makaila nga ako mao ang nasayod sa binuhatan kasing-kasing sa tao. Tanawan ako na. Kinsay nasayod sa kasing-kasing binuhatan sa tao? Ang Diyos. Diyos lamang makasinati. Diyos lamang mao'y makasayod. Engon nire, gantihan ko ang matag usa kaninyo sumala sa inyohang binuhatan.
gantihan di ay ikaw ug ako base sa imong binuhatan. Munang klarohon nato kung tinuod na bagyoning atong binuhatan bisag Kristohanon pa ta. Kay kung dili gani bisag unsa pang title sa simbahan, bisag magbulawan pa ng simbahan, apan kung dili gani haom ang binuhatan sa tao nga naa sa sulod sa simbahan, dili na hatagan o katungod sa pagkaon sa bunga sa kahoy nga adunay kinabuhi nagiandam sa Dios. Ingon diri sa 24, apan ang uban kaninyo sa Teteria wala mo sunod ni ining daotang pagtulunan, wala kamo mahibalo sa giingon nga mas malisod sabton ang mga sikreto ni Satanas. Lisod biyang sabton ang sikreto ni Satanas. Apan kung doon na kay Minsayas Ginoo, doon na kay Holy Spirit, sayon ra kaayong sabton ang sikreto ni Satanas, kay maila manas binuhatan, maila manas pinulungan, maila manas batasan, nga mura pog si Satanas og batasan. Hello. Ingon dire, sultian ko kamo nga dili ipapasan kaninyo ang laing mga pagpalasanon, apan gikinahanglan huptan ninyo pag-ayo ang anaa kaninyo hangtod sa akong pag-abot. Wow! Huptan nato ang atong nakatunan karon hangtod sa iyang pagbalik. Ang pangutana, makapadayon ba ang matanusa? Kay kung dili gani makapadayon base sa balang kasulatan, magmatsin gud ang tao paingon sa impierno. Ingon ang 26, alang sa makadaog, tanawa ra guna, alang sa makadaog og makapadayon sa pagbuhat sa akong kabubuton hangtod sa katapusan, hatagan ko sila gahom sa pagmando sa mga nasod. Wow! Moninindo. Kung ikaw makadaog, kung ikaw makalusot, hatagan ko sila gahom sa pagmando ibin sa tibok kalibutan. Ngano man hatagan makagkatao sa pagwali sa mensahe sa Dios. Wa man ka mag-agad sa mga tao nga manghadlok nimo, nga moingon nga, hala sige, wali ko. Di ba masakitan ko, di na ko musimba diha. Unsa da ko'y mahitabo unya ninyo diha, wa na unya ko'y bulugasan, nasa man na. Di mo man ay mantilan din sa kalibutan, hulgaon man ka, labing nas kawaladon. Pagdigan di ka mahadlok, una-una agod iksoon. Ang pamaagi sa Dios di walay kausaban. Ang pamaagi sa Dios dili mahurot. Ang pamaagi sa Dios dunay kahutanan, dunay katapusan. Hello. Ingon ang 27, maghari sila sa mahimpit, sa gayon dugmoko nila ang mga nasod sama sa kulon, hatagan ko sila gahom, ingon nga ako nakadawat o gahom gikan sa akong Ama. Wow! Ningingon si Jesus, hatagan ko gahom ang makadaog, kay ako gihatagan sa kong amahan o gahom mo hinungdan nagmahimo kong nagmadaogon sa tanang pagkibugno o kaison nining kalibutan. Wow! Ikaw o ako, kung mukupot ka sa saan si Ginoo, hatagan ka katungod, hatagan ka gahom nga makalahutay ka hangtod sa katapusan sa imong pagserbisyo para sa imaya sa Dios. Ingon diri 28, hatagan ko usab, ihatag ko usab kanila ang buotan nga kabukason og may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa Espiritu ngadto sa simbahan. Kada gid katapusan sa ato nga mensahe gikan sa mga lugar, ning ingon gid diri, pamatia kung duna kay dalonggan, pamatia ang mensahe sa Espiritu
diha sa mga simbahan. Naghiskot yung simbahan. Kapitulo 3. Ara ta diri mga mensahe alang sa mga Sardis. Dugay-dugay pag kita mga ekson, layo-layo. Ari pa ta sa ika-5, napay ika-6, ika-7. Ari tas ika-5 sa Sardis. Ingon diri sa introduction, ingon diri, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Sardis. Wow, giadri sa simbahan sa Sardis. Aun sa maning klasiha karon aton ning basahon. Ingon diri, kini ang giingon sa naghupot sa 7 ka mga espiritu sa Dios. Wow, 7 ka espiritu sa Dios aton ning basahon. O 7 ka bituon nga nasayod ako sa imo ang gibuhat, o nasayod usab ako ngan kidungog ka nga buhi bisan tuod patay ka. Wow, diya sa dapit sa Sardis maigsoon sa manang Sardis, gidungog kay bisan pa na kanaa ka dahil sa kalubnganan, gidungog yapon ang imuhang performance bisag naa ka sa Sardis. O nang ikaw mamatay ka, may kag binuhatan, moingon din mo silingan imong isigataw, katong tawhana murag buhi ra mangudro. Di ka kay katong tawhana di gud ko malimot ato kay maayo ta, maayo to kay tao. Pero duha ra magod ang tao makahinumdom, ingon pud ang tao. Di gud ko malimot ato, may ra putong namatay tawana baka malituha man to. Wa na sa osba na sa. Ingon diri sa 2, usa pagmata og liguna ang anaa pakanimo nga hapit na mamatay, kay nakita ko ang imuhang nahimo dili pa mahimpit sa atubangan sa akong Dios. Ingon ang 3, busa na hinumdumi katong pagtulunan nga gitudlo kanimo og ang imuhang nadunggan. Hinumduman gyud ang gitudlo o gitudlo nga imong nakaturan, ayaw ganang ikalipti. Ingon diri nga gitudlo kanimo og ang imuhang nadunggan, tumana kini og hinulsuli ang imuhang mga sala. Kung dili ka magmata, muanha ako kanimo sama sa usa ka kawatan, og dili ka mahibalo sa tagna sa akong pag-abot. Wow, kay mo kalitra gyud ari si Jesus sa takna nga dili daw mo. Kinsay nagtugan? Biblia ang basihan. Nag-ingon ang kasulatan nga mauni angay nimong buhaton mga minangga. Ingon diri sa 4, apan may pipila kaninyo diha sa Sardis nga wala magbuling sa ilang biste, wala magbuling sa ilang mga biste. Mukuyog sila kanako nga tihag puti, kay takos man sila. Wow, ang takos ra di ay nga bistihag puti, ang bistihan ra di puti katong takos ra. Mangutana ko kaninyo karon mga naminaw sa FM radio nga nagwa sa Facebook live, ikaw ug ako kung magbasi kag Biblia, una kung takos na baka sama sa atong gibasa. Kay kung ikaw takos na, mahisama gud kanini bistihan kag puti, kay takos kang bistihan o puti. Wow, dili itom ang ibiste, kay ang ibiste sa itom katong mga mahugaw kuna-una, katong mga naguna-una dayon huna-huna dautan, bisag wa pay nahitabo, katong dili mulikay nga angay utang ligayan, kay mao lagi na mga kaigsunan na bitaw Ginoo mapasayloon man alang-alang. Kabalo kang minyo ka, kabalo kang doon na kay bana, doon na kay asawa, magsige man po kag patsansing, magsulo man po kag pag-o kayong mubo kayong lupi pa may dalaga may ikso, maglakra na ng atubangan. Naon sa may lantaos mga lalaki, alang-alang magtalikod, minyo na. Mangduhay pa maeksok sinsunsoon sa padiha, kay naigipaibkan na amang ko'y crash ko. Paso na lang magmamatay ni akong bana, kay wanay angay ni akong bana.
dili na makahatag na ko og katagbawan kay mo nas ginahawang trabaho. Tanawa ra ko na. Kini pong asawa wala na ni angay kana ni mao na lamang ni agupo. Kanang babae og lalaki may igsoon paro ra pareha ra makuna. Kana imong asawa kung lantaw nimo mga kaigsuonan, kay mao man ni gihisgutan yun. Kay mao man ni bugat sa tao. Kung laihan ang imong asawa kanunay ra nang guwapa nimo, hala palitin ang ibon oy. Kung nanimaho na ng ilog, hala palitin og usa pa diha. Aron mawala ng kabaw sa ilog. Dapat ikaw ug ako ibing ninyo na ka dapat mangiliglar mga reglar. Ayaw pasagdi ang imong kaugalingon po. Nga ingon na lamang kagtrapo. Mga asawa, mga bana, maura mangguna. Dapat ang imong kalihukan kani ato ulitaw ka pa kusog kang manglimpyo. How much more nga minyo na ka mas labi kang kusog manglimpyo. Wow! Sa ni ato nga ulitaw pagka kusog ka ikang agila sana. Manguan sa imong kaugalingon. Mangduhig ka kung saan na ito pamada, maigsoon sa itong mga pamada piting umuta, kani ato, pilit na kayo diri, mura na si Dr. Jose Rizal. Wow, kani ato maigsoon ng akong style, mura jugog si Dr. Jose Rizal. Nya karusao man ako maigsoon, mura matag si Bimboro ko ani. Pero waman ako na ikaulog. Ibin minyo na ko maigsoon, tanang trabaho sa panimalay. Mas ninggugi pa ta. Ano man na naman tayo pamilya, naman tayo mga anak. Makahibaw, tangulog ang tanan. Ngano man, kanang babae, dili kahilip, kanang trabaho sa babae, dili kahilap, kay balos lalaki. O ang trabaho sa lalaki, dili ka balas babae. Rason na maguna, maparihar basahagon ninyo ng panultihon. Sa tanan nga naminaw karon sa FM radio, kanunay na ko nang gidasik pa. Basahan ninyo ang panultihon, Kapitulo 1 ngadto sa Kapitulo 31. Diya sa Kapitulo 31 sa talas diha, daan man diya kasagaran nga mo put up labi na sa pagkasal. Kay sige matangga blessing o mga kalaslon o kinasal. Kaya wa pa matang kaprase sa ato nga lisensya para pagkasal, pero incoming na may isuon. Kaya kitagaan na matang para requirements para kasal. Diya sa 31 ni ingon diha, ang asawa nga buotan lisod kayong pangitaon. Nga naman sa yano, muingon man na nga pasiaw. Hala, si pare, tuan na ron dito, kay agbana, tuan ba to dito gadaro? Tuan ba to dito nanagat? O niya ikaw kabukuhan keng dako, kauna na imong batat, kanay mo una-una. Kanira bang una-una sa tao may? So, hindi rin ba yun ang maayog doktor? Di ikaw karon, naminaw sa FM radio, sa nag-watch karon sa Facebook Live. Di mangutang ako niyo sa inyong una-una, madala naglaboratory. Di ba dili na isuon? Kanang imong emosyon, madala naglaboratory. Dili, uy. Kanang imong pagbati, madala na dito masin. Dili. Kanang dautan imong una-una, madala na nagdito o scanner. Dili. Madala na mga eksoon kung doon ay Ginoo si mong kinabuhi. Wa ko'y nanging makaayaw na. Ikaw o ang Diyos. Hinumdumi bisag layo kasi imong asawa, bisag layo kasi imong bana, kung doon na kay pulong sa Ginoo si mong kinabuhi, kampanti ka o diha nimo makita ang tinud-anay ninyong gugma. Makasalig ka, makalaom ka, nga walay bisag kinsang pinuhat nga makaagaw sa imong pinanggaminahan. Balang mo ito may ison. Padayon tayo siyon. Ingon diri may ison. Ingon diri, tanawa ra ko diri. Apan may pipila ka ninyo diha sa Sardis nga wala magbuling sa ilang bisti. Mukuyog sila kanako og bistihan ko sila puti kay takos man sila. Wow, takos. Ay katungon. Ingon diri sa 5, ang modaog bistihan puti ug dili ko papason ang ilang ngalan sa libro sa kinabuhi sa atubangan sa akong amahan o sa iyang mga anghel. Ipahayag ko nga sila akong mga sakop. Ipasigar bukas tibo kalibutan.
Muingon ang Dios, kanang mga tawhana ako nang gipasikarbo sa tibuok kalibutan. Hali mo diri, welcome mo, kauban ako kay magduyog tas kalipay. Kauban mo sa kananan diya sa trono sa Dios. Apan kung dili ganit katagos ingnon gyud ka, mga mamuhat og dautan wala ko kamo ikaila. Mukli pa ang tawo, di ba Ginoo? Nagbuhat mamiksaman nimo, naghatag maganing mga milagro, naghimo magani, nagayo magmig masakiton, unya kami dili may malangit, ingnon ka pahawa dire, kawa kay katuon nga wari, magkasakita, ako na sakit. Sa kalibutan, bisag ingnon ka, pahawa dire, oy, wa makay angay. Kung taho rin mo ingon, mamadlas di mo, yung kadlok ko eh. Tao rin mo butang-butang di mo, tao rin mo pasangil di mo, yung kadlok. Ginuman, tao lang sila sama ni mo. Ikaw o ako, dili takwat tay nawo nga atong ihadlok-hadlok sa atong isikataw, lamang base sa balang kasulatan. Ikaw o ako, kung dili ganita mahadlok ni ini, wala naman may mahimuman. Wala may mahimuman. Ang importante atong ibasa o itudlo ang kamatuoran. Kaya maura gani importante igsoon. Ingon diri sa 6, busa kung may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan. Kada tapos sa mga simbahan, ikapito ka simbahan nga atong gidiskas diri, dinhi sa katapusan o sinulat sa Revelation o pinadayag, ning-ingon gidiri, pamati sa minsay sa Dios diha sa kasimbahanan. Kay nganuman, bukat sa tao nga moadto sa simbahan, bisag walaing kalingawan. Mabisi sa bisan unsang kabisi. Sikat to dalas nga simbahan dinhi sa Philadelphia. Wow! Kining ito kasimbahan, basahatan kung kinsay nahimutan sa Diyos. Ingon diri, mensahe alang sa Philadelphia. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaang o matuod nga nagkupot sa Yahweh. Wow! Unang doon na ito'y kinumpos ni Pastor Gideon. Nga pito kasimbahan na ato sa YouTube channel mga igsoon. Mo ito'y pagsugod pagama diha sa FM, diha sa recording studio gikan mi sa Cebu ato. Ingon si Pastor ang ingnan nga saman magkumpos-kumpos ta. Kung mataylingaw diri gabi man ron, nasulat din siya. Iko kini kanta na yung igsoon. Mintras kondisyon pa nitong tingog di pa nagkapaos-paos. Gama na yun, ingon sa pito kasimbahan. Nahas kanta niya mga kaigsunan na alunes pinumpos ka rin. Nasa YouTube channel. Ingon din mga kaigsunan, tanawa rago diri. Busa may dalunggan ka, pamatia ang giingon sa espiritu ngadto sa simbahan. Diri sa sikanto dalas diri sa Philadelphia, ingon diri. Isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Philadelphia. Kini ang mensahe nga giingon sa balaan og matuod nga nagkupot sa Yahweh ni David. Wow! Naaday nagkupot sa Yahweh ni David. Kinsa man eh. Walay makapasira sa iyang ablihanan o walay makaabli sa iyang sirhan. 8. Nasayod ako sa imuhang binuhatan o may diyutay kang gahom. Wow! Ingon siya, nasayod ko sa imong binuhatan, unya doon na kay diyutay gahom. Anong diyutay naman po ning gahoma? Ingon diri, gituman mo ang akong pagtulunan o wala mo ako ilimot. Wow! Wala niya gilimot diha sa area sa Philadelphia. Wala ko nimo gilimot. Mo na nindot. Tanawa ra ko si Pedro nga gilimot niya si Ginoong Hesus. Katong paglimot ni Pedro nahitabo na tong paglansang sa Dios, wala pa. Wala pa. Nganong nakabalo man to si Jesus? Gamanan man si Jesus.
Nakabalo naman si Jesus sa kahimtang sitwasyon sa iyang kahimtang. Moingon po taon niya, pastor, nganong nag-ampo man to siya sa Getsemani o nagkabalo pa siyang kahimtang. Di nga ngiyok man siya. Kay natawo man siya sa tawhanon nga pagkatawo. Mubati man siya kasakit. Tinuod dili. Tinuod doy. Nganong gipagkatawo si Jesus? Gipagkatawo siya sa kasagaran nga tawo, sama nato kay mo feel mo bati siya kasakit. Tanawa to siya gilambusan, tanawa to siya gipunalan, di ba bugaab siya? Kay ang iyang lawas tawhanon pa man, dili pa man espirituhanon. Apan doon na siya gaho, nagkapalo na siya, tanawa ragod mga kaisuna. Nga sa diha, nagilubong siya na banaw sa tulo ka adlaw, tanawa tong niingon nga, kung mahimo mutuo ko, kung imong ipakita ang lansa o inagian. Kinsa man itong maigsoon? Si Tomas. Ingos Tomas, mutuo ko Ginoo, kung imo kong pakiton sa inagian sa lansa. Wala pa si Tomas itong panahon na sa pagkamatay ni Jesus, pagkabanhay. Ang mga kauban pa man nakabalo nga gibanaw na si Jesus, wala na sa mga patay. Pagkabalik maigsoon gitrangkahan ang balay, ang ilang gipuy-an. Ningtong happy daw si Jesus. Ingon na yun, Tomas, nituo ka na ba? Ka pa kining ako ang kamot. Ingon siya, Diyos ko, o Diyos ko, tinuod yun. Nanood siya, taka na lamang ka niya, Tomas. Mutuo ka, kaya nakahigab ka. Bulahan ka itong mga panoo, bisan wala makakita ka na ko. Wow! Ikaw o ako mahimog yung bulahan. Bisan wala pa ta nagkauban personal, apan kamo na minaw sa minsay sa Ginoo, kining minsay na atong giwali karon. Dili ni minsay gikan ako, kun dili minsay ni gikan sa Dios. Ni ining pito ka simbahan aron ikaw ug ako mahibalo kung unsay sitwasyon o kahimtang, kung kinsay angayan nga moadto sa langit ng dapit, mga binangga. Ako ning basahon pagpadayon, tanawa ra ko dire. Ingon dire, sa 8, nasayod ako sa imong binuhatan, og may diutay kang kahong. Gituman mo ang akong pagtulunan ug wala mo ilimot. Tanawa, giaplihan ko alang kanimo ang usa ka pultahan ug walay makasira niini. Wow! Grabe. Walay bisan kinsa makasira niini. Bisag si sister, si brother, kay way makapugong sa akong pagkagamana. Kinsa may nagsira sa arka ni Noe? Si Noe? Makadaog tos Noe, bisag sila pang mga kauban, kadako ato. Ang arka sa kaluwasan ini katapusan panahon karon, mao ang maayong balita. Kay kung dili gani nimo ikinabuhi, bisan maglugdo pagkagpus ka sa akong Biblia, di kun mausap ang imong kinaiya. Tinoo dili, bisag dili pa mo moingon, dili. Kay moingon gani mong dili, mas kapinan mong bakakon at ubangan sa Ginoo. Hinumdumi, way natago, way nalilong. Ingon ang Ecclesiastes Kapitulo 12, versikulo 14. Ang binuhatan nimo sa tago, binuhatan sa dayag, walay nasamigdan sa mata sa Dios, maghusay tang tanan. Hebreanon Kapitulo 4, versikulo 13. Nakita sa Dios ang mata ko sa kabinuhatan o walay nasaligdan sa iyang mga mata. Mahala na lamang ng mga isos kapalibot. Padayon likod at ubangan sa Dios. Nasayod ko, adon na mo'y taghan na nakatuunang pinagi sa pulong sa Dios. Labaw sa tanan sa 7 kasimbahan o 15 angayan o takos. Sa kingharian o pultahan na way makasirabisan kinsang tao sa tibuok kalibutan. Kaya kung tinuod ka ng alagad sa Ginoo, way makakontrol sa panalangin na gikan sa ganghan sa Dios. Ipupo na sa mga tao na kasaligan sa mga butang na angayan niyang saligan. Manghinaot ko, ining naghinapos ng mga panahon.
Kupti ang imong nabatunan, kupti ang imong nahibaluan, nga walay makaagaw gikan sa imong mga kamot. Inaarap og yun mo agaw. Ingon diri mga igsoon, tan-awa ra gud, tan-awa giablihan ko ang alang kanimo usa ka pultahan og walay makasirang niini. Kana nga walay sakop sa pundok sa ni Satanas nga makahimo pagbubuan. Wow! Giablihan nas Ginoo ang pultahan sa panalangin sa mong kinabuhi. Walay ni bisang kinsa makaagaw ipin buhat pa ni Satanas. Kay sinilyohan na sa gahom sa Dios. Salamat sa Ginoo. Ano na yung mensahe si Brother Jelon Minggito Garcis? Hallelujah, thank you Lord sa imong mensahe. Karong panahon na lang yun kanunay among kasing-kasing. Tinuod, ikaw o ako dapat mukupot sa saad sa Dios. Kasi diha na ikaw mukupot sa saad sa Ginoo, dili gid kanya pasagdan kay abli na ang gaan sa panalangin para kanimo, para kanako. Ingon diri mga igsoon, tungod kay gituman mo man, tanawa ra gud, tungod kay gituman mo man ang akong sugo nga magpailog ka, ilikay ko ikaw sa mga kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. Wow! Ilikay ka, isiparit ka, ilain ka sa bisan unsang katalagman kay nakita sa Dios nga imong gituman kung unsay ipabuhat sa Dios kanimo. Hinumdumi, dili makatuman ang usa ka tawo bisan mo angkon pa sa iyang kinabuhi nga Kristohanon ko pastor, Kristohanon ko pastora, apan nagdumot pa siyang sikataw hangtod karon dili siya angay ug takos diha sa ganghan sa kaluwasan sa kinabuhi. Kay mismo ni kalibutana gisulayan ang matag usa kung angayan ug takos ba nga mupuyo sa gingharian nga walay katapusan. Ingon diri, kalisdanan nga moabot sa kalibutan aron pagsulay sa tanang mga tao. 11, moanha ako dayon bantayi nga dili maunsa kanang imong nahuptan aron walay makailog-ilog sa korona sa kadaugan. Naaday mo ilog sa korona sa kadaugan. Ayaw pagsaling nga karong adlaw, karong panahona nagmadaugon ka na. Ayaw kumpiyansa kay nay mo ilog sa korona sa imong kadaugan. Ining katapusan kapanahonan. Apan kung magpabilin ka sa saan sa Dios, mahimo kang successful, mahimo kang ligon, o ikaw takos og angayan sa pagsulod sa gingharian, sa ganghaan sa kaluwasan nag-andam ni Jesus mga pinangga. Wow! Ingon ang 12, ang makadaog himuon kong haligi sa templo ang akong Dios o magpabilin gayud siya niini. Isulat ko dihas kaniya ang ngalan sa akong Dios o ngalan sa syudad sa akong Dios nga mao ang bag-ong Jerusalem nga manaog sa langit gikan sa akong Dios. Isulat ko usab kaniya ang bag-ong kungalan busa kun may dalunggan ka pamati sa manggingon sa espiritu ngadto sa mga simbahan. Kanunay kuning i-discuss kada katapusan sa 7 ka simbahan, maminaw ka sa minsay sa espiritu diha sa simbahan. Kay bugat sa tao nga muadto sa adlaw na Sabado, muadto sa adlaw Domingo, ngadto sa balayng alampuanan kay daghan nagkitong trabaho pastor. Na ako'y dinalian o sikto kay ako tong pakyaw makakwarta ko 10,000. Apan hinumdumi mga kaigsunan ang tag-iya sa 10,000 kinsa may tag-iya sa mga butang nga imong nakuptan, kinsa may tag-iya sa imong kinabuhi gininhawa pwede ni ining adlaw ug mang adlaw sunod semana kuhao nas Ginoo mga kaigsunan sama sa usa ka taong dato
nga nagtigom og bahani, gikuba pa ang iyang kamalig, niingon siya, paglipay, pag-inom, kay giandaman ko ikaw daghang pagkaon sa tanang panahon ug wa nay makulang nimo. Giingnan siya sa Dios, buang karong gabiona, waon ko ang akong imong kinabuhi, kinsa pa may malipay o makakahimulos sa imong ibilin. Wala. Mga butang nga imuhang taligdan, awayan na nas imong mga anak. Mga butang nga mga bukugon, awayan na nas imong mga sako. Magpinatyanay pa na, magsinumbagay pa na, magpinusilay pa na, magdinunggambay pa na, pinag-ilog sa buko. Apan kung ang imong ibilin maayong minsayes Ginoo, magpabilin na tungod kay ang pulong sa Dios, magpabilin hangtod sa katapusang panahon. Mahanaw man ang langit o ang yuta, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa hangtod. Mateo 24:35. Las nga mga basahon nato sa ikapito nga simbahan. Dinhi mga kaigsuonan sa Laodicea. Manghinaot ko sa 7 ka simbahan nga itong gipasa karon. Nahisakop ta diha sa duha. Kaya kung dili ganita may sakop sa pinili nga simbahan, di ta wa tay katumon ug wa tay naong pag-atubang sa manan sa Dios. Ingon diri maigsoon ang mensahe alang sa Laodicea. Ingon ang 12 sa unahan, isulat kini alang sa anghel sa simbahan sa Laodicea. Kini ang giingon nga sa amin. Ningon diri, kasaligan og matuod ang saksi nga mao ang sinugdanan sa tanan gibuhat sa Dios. 15, nasayod ako sa imong binuhatan, dili ka bugnaw o dili ka usab init. Diklaro dili ang imong pagpangalaga, dapat dili ka bugnaw, dili o ka init. Kay daghan kay mga tao sa kalibutan naggrabe ka init, starting murag katong two-stroke nga motor, magpanikan. Ingnon pa ka, kana pastor, kani mao gini. Maniman wa pagani kabot sa tumatunga na overheat. Biblical igsoon, ingon ang Biblia. Siguro sunda. Ingon diri sa 15, nasayod ako sa imong binuhatan, dili ka bugnaw o dili ka usab init. Gusto ko unta nga bugnaw ka, nalang gayod o dili init bahinoon. Apan tingod kay ikaw init o dili lang gayod init o init usab bugnaw, iluwa ko ikaw. Ang atong pagpangalagad, kung init-inita, iluwa kita. Kung bugnaw ka, iluwa, bugnaw ka, iluwa sa ka. Ingon ang Biblia, kung bugnaw, mas maayo pag bugnaw, kay mura kakaayos. Siguro nga init ka sa pagpangalagad. Init ng init, murag pandisal. Labaw pas pandisal, that is sambingay lang na. Gamay sambingay sa imong kinabuhi sa pagpangalagan. Ingon diri sa 17, nag-ingon diri sa 17. Nag-ingon ka, dato ako og maayo. Pagkabutang og walay kakulang kanako, tan-awa ra ko na. Apan wala ka masayod nga alaot og makaluluoy kaayo, kabos ka. Ningingon ang Biblia, muingon gani ka, dato ko o buhong ko, apan niingon ang Dios, ikaw mao'y pinaka makaluluoy tao sa kalibutan. Kay malisod ang pagsulod sa taong dato diha sa dagom, diha sa kamilo ngadto sa dagom, ang usa ka hilo ngadto sa dagom, kaysa pagsulod sa usa ka tawo dito sa gingharian sa Dios. Inumdumi kung ang tao maadik na gani sa mga butang, maadik na gani sa kalihukan sa kalibutan, maglisod na siya kalingkawas.
Apan kung maadi ka, mapay maadi kas minsay sa Ginoo, kay mag-aso-aso ang pulong sa Ginoo, o kana mo ay makahatag nimo kadaugan kasiguruhan sa imong kaluwasan nga giandam sa Ginoo kanimo o kanako o kanatong tanan nga nagatuman sa balang kasulatan. Ingon diri mga igsoon, diri sa dapit sa unahan, ingon diri, apan wala ka masayod nga alaot o makaluluoy ka kaayon, kabus ka hubo o buta. Ingon ang 18, busa tambagan ko ikaw sa pagpamalit gikan kanako og bulawan og lunsay pinaagi sa kalayo aron madato. Pagpalit usab og bisting puti og isul-ob mo aron tabunan ang imong makauulaw nga hubo. Ingnan siya, kita ka kayo pamalit. Usa ni sa ka-ilustrasyon unsaon man nimo pagpalit. Ang ipasabot ni ana kung unsa ipabuhat sa Ginoo halabuhat. Kay ang kaayos Ginoo di gyud na nimo mabayrag kwarta. Ang pagpanalipod sa Ginoo dili na nimo kabayrag bulawan. Ang imo karon na kahimtang nga maayo paglawas dili gyud na nimo kabayrag oxygen. Hinumdumi ang imong gininhawa karon, panalangin na sa Ginoo. Gawas nun ka nga maminaw sa mensahe sa Dios, gawas nun ka mong desisyon karong adlaw kay pasig og maulahin. Ingon ang 19, ipadlok og gikastigo nako ang mga tanan nga akong gihigugma. Busa pagmatinud-anon og paghinulsol ang imong mga sala. Wow! Ikaw og ako dunay panahon nga pahinumduman ka kay gikastigos Ginoo ang iyang gihigugma. Gipahinumduman ka sa minsayes karon niining adlaw aron ugma sunod panahon makahinumdum ka nga diin ang Ginoo may angayan nimong simbahon, alagaran o kahadlukan sa tibuok natong kinabuhi mga pinag. Apan kung dili ganita mang ginano, mahitabo lang yapon ang atong kinabuhi may sama sa lunok sa panahon kang Noe mga pinag. Ingon diri sa 20, nagtindog ako sa pultahan o nagtuktok kung may makadungo sa akong tingog o muapli sa pultahan. Musulod ako sa balay o makigsalo kaniya o bukaon siya uban kana. Minumdumi dili pa ulahi. Apay panahon. Ayaw pa ubutan nga doon na pa'y laing eclipse nga bukostar o pila ka adlaw nga wa na'y adlaw nga mupakita matok pa diya sa Joel o sa Isaias. Biblikan na. Wa ta nagsultis atong kaugalingon kundi nagsubay ta sa mensahe Ginoo. Ingon diri ang mudaog patuparon ko o palingkuron sa akong trono. Ingon palingkuron gagipalingkod ako tupad sa akong amahan diha sa iyang trono tungod kay midaog man. Wow! Ang kadaugan kasiguruhan nas ulahi mga anak. Salamat sa Ginoo sa inyong pakiguban o sa atong pag-uban-uban o niyang kadlawon. Sa atong nga programa, ang imong pulong ilang parahan sa kong mga tiil o kahayag sa kong alagyanan. Makita ka na sa Salmo 119, versikulo 105. Dalay ko ng Ginoo sa may katapusan. Ari kita sa pagtapos. Ari kita sa kapitulo 4, pagsimba dito sa langit. Mangutana kong daan. O ready na ba ka? O tapos na ba ka musimba o niya dito sa langit? Igsoon. E base magduha-duha pa ta. Dinis kalibutan na igsoon, nagkalain-lain ng mga trahedya, mga kalamidad, mga sinyalis. Nato makitaan, base magkapsan at maabtantas ininhawa. Nandili na ito damhon mga kainan. Pag-ampo tayo sa labing gamhanan o silimbahon ka nga Diyos Amahan. Salamat o Diyos sa imong pagiguban o pagproteksyon sa matapusan na mo ka magpinaboy. Labaw sa tanan, sa pagpadayon, sa pagpaambit sa imong mga pulo, mga mensahe, minigtag na o dapit sa kapunon, na imong gihatag ka na mo, Lord Jesus. Salamat o Diyos sa tanan nga naminaw karon sa Sign FM 95.3. Kung sa tanan o Diyos nga nagsunod sa maong Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa laing mga nasod. I declare blessing sa matapusan nila ka magpinaboy. I declare prosperity. Labaw sa tanan sa nagasir na ino nagapaambit nini. Panalangin ang matabusa
labi na sa ilang mga pagkugig, mga paningkamot, nga diin ang among kinabuhi o Dios, haom bayod ya sa imo ang mga pulong, mga mensahe. Dungog himaya nga nalagod kanimo ang tanan, pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magingon. Amen o amen. Salamat sa Ginoo. Manabiltaw sa Panginoong ubos nga lagad, sa ngalan sa labing halangdon nga Dios, sa tibok pesa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager, Sa imong Reverend Kim Ryan Makasaon, ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang punto. Reverend Kim Ryan Makasaon, ano sa Panginoong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugon, ubos nga amigo sa kaginan, sa FM radio o sa Facebook live. Pastor Sapre Candelario, manamilit sa pag-ingon, ang grasya sa Dios o ang paggamit sa balang Espiritu Santo, magauban sa tanang mga balaan ang atong oras karon. Alas 3 sa kahapon. May pagpangapi. Break time. So, nalago ng Ginoo. Salamat sa inyo pagkikuban. Ang hinaot ko, aduna tayo makuha o mapupok na pagtulungan. Kinabuhi nga kabaguan kausaban, pinagi sa palang kasulatan. God bless everyone.